Hello mga ka-listeners, mayong hapon. So ang oras alas 5:32 o pasensya kay medyo nadugay-dugay ta kay una sa tanan hotdan og space ang akong cellphone mga ka-listeners. Mao na nga maglisod nag-mix no. Kay taon-taon na ba pud kung sige og kanang edit nya mo nang sugod na pud kapuno ang cellphone mo nang mag-delete na sad ko. Nya magbasa ko sa comment ron kay balo lang gyapon ako daan nga sa mga di ganahan sa vlog dito na mo forward sa drama inyohan na gunang may sa mindset inyohan initiative kung di mo ganahan sa vlog i-forward na lang ninyo dito sa drama no kay daan jud gyapon mo comment ani no nga murag mo supak sa vlog ba bisan kag kapila taga explain kulang sa pagsabot no muna nga kanang forward mo dito sa drama nya anyuhan na magunang kuan naman mo saktong una-una good ug di mo ganahan sa vlog i-forward na lang gina ninyo dito so di na mo magsige og kuan ba nga na kay da magutuning comment ron bag-uhay pakitaon sa nako to yung comment yung comment sharing kuan alhamdulillah kining red dress red dress no ni comment siya nga dili pud nimo mabasol ang uban brad nga mukontra sa imong vlog kay na may uban pareha sa Bisayang Sugilanon wa man toy vlog lagi dire-diretso naman ang drama tinuod na no nga ang kang Bisayang Sugilanon dire-diretso na no way vlog kung kato mga subscriber na ko listeners sukad pa sa una kay balo mo nga diha ta nagsugod no nga way vlog ang atong drama dire-diretso na nya tinag-as pag yun pero ni abot mo jud ang pagkakuan no agi suspended sa YouTube kay tungod lagi nga way vlog no tulo kay gayon kung nga na-suspended mga ka-listeners no mo na nga gini si Red Tres kay ning comment man siya nga gibasin niya sa kang Bisayang Sugilanon sa pagkatinuod na si Bisayang Sugilanon wala na siya mag-upload ron kay na reuse content sab siya no parehas nga na ang naitabo sa kuha reuse content kay way vlog mo to ako sa una nahurot na kog delete ang tanang drama mo to nga perting paitaw magsige tag balik-balik og kanang kuan kanang mo apply ta nya karon istrikto na kayo tagtulo na kabuan ang suspension unya masaya pag gyud imong hinaguag kanang gasto-gasto load upload og drama nya mahurot ka delete amo na akong explanation ba no kay tingali bag-o ka nga listeners ana akong channel may makaibaw po ka ba nga nagsugod intawon tag-upload o drama nga way vlog sukad pa sa una no ato lang ning gihimuag vlog karon tungod kay para makakuan ta ba uyunan ta sa YouTube ba nga mag-upload sa drama kay una sa tanan kining drama reuse content magyun kay dili man guni original no kay balo naman ta nga sa DWHP gyud itong mga drama diri nga gi-upload so dili gyud original nga amoa ni sa mga uploader amo na ning gi-edit nya mo ning sa una uyunan pa mo to sa YouTube bisag way vlog kay kabalo man nya gitrabaho gid ba gi-edit pero naka-stricto man mo na magpakita na gyud ang mga uploader no nya si Bisayang Sugilanon mo nang murag di siya ganahan siguro magpakita ang mga ka-listeners mo na nga wala siya mag-upload ron no tingalig mao po hinungdan no kay na-release content man mo na nga sabta lang taon ninyo mga ka-listeners nga pakita tag intro vlog ani kay og ato gong idiretso na maundang na pud ani kay wala stricto man ang YouTube so maundang tani wala pud tay drama ana nga mahinat ko siyang pagsabot mga ka-listeners no nya magbasa di ko sa comment dahil karon no si kuan ang una ni comment si Sunji Song no ganahan gyud kay kumaminaw ang mga ingon aning unta more upload pa mga nice minaw sa mga asoy mga ka-listeners no si Sunji Song no nya si Mr. Linila Omega yes nanay part 2 unya kay wa man nag-charge wa ka charge typod nya si Darlene Sumagang apat ka heart na si comment ani yeah idol di jud mi buringan nimo kay very nice kayo ka my favorite drama thanks idol mabuhay ka God bless mao ni drama sige nako gihandom
ikaw Rajud Sir John nakahimo. Salamat kayo Darlene Sumagan no. Murag ikaw siya to nag-comment sa una no nga ning request aning dramahan no. Or murag daghan-daghan siguro pong ni-request na sa una nga karon pa natagad na ko gidit no. Salamat Darlene Sumagan sa imong komento no. Nya si Little A lang profile no user na nakabutang. Hello idol, lingaw kayo ko sa imo mga upload nga drama. Salamat listening from Riyadh. Salamat kayo no. Little A may nakabutang sa profile. User ra no. Sinsa kayo watay mga mabasa. Salamat sa pagpaminaw no. Nya si Isim si we finally di na gyud ang episode 3. Salamat idol sa sumpay. Amping permi God bless us all. Salamat Isim no. Nya si Twilling mong Stevie may adlaw sir na ako sa YouTube na ako sa YouTuber nagtan-aw. Ari ko naminaw sir way pahinumdom. Ama ba? Salamat Twilling mong Stevie no. Nya si Kulasaw. Hello nice po. More upload pa po. Ano nino part 4 na ta. Salamat Kulasaw no. Maskin ako kahit maskin ako sakit ang ulo pag mag-edit. Tinuod yun, labad ug sakit sa ulo ni mag-edit mga kalisteners. Nya labi na kay tinag-as nga ako samot. Labad kay sa ulo magsigig. Aga nang edit, kuwaon ng copyright nga kinalabadan sa ulo gid. Pero kinahanglan gid taas nga pasensya mga kalisteners no. Na pasensya sa mga nagpaabot og dugay no. Nya si Alfredo Bahala. Salamat kayo idol sa pagbasa more drama. Manikamot kita makapit pa mga kalisteners no. Idol, magbutang ta ka og Gcash nimo para kung naay gusto mo hatag og bisan ginagmay makatabang na nimo. Salamat sa imong komento no. Sa una gabutang man ko pero ako lang gi-delete. Kay akong i-erase ba kay namo ko poy manawag uban nga okay laban jadi di mo pahibalo kinsay nga bitaw mo na nga samukan ko samot kay busy tag edit na nay mo kahit panawag wa ta kay laba di nagi pang di ang uban kay makisakay lagi binuang mana ako na lagi delete mga listeners na sa description. Yan na po yung mga error ka pa shout out mga listeners no. Unya si Junar Polino gikilig ko atay nagkisi-kisi ko ngisi ari. Minaw sa drama nga kuan pobre milyonaryo. Thanks Dol, tulo ka drama na ako nahuman sa imong uploadan katong mangtas matagtakdo sa buwan din kani padong na pubing milyonaryo na po yung ikilingawan mga kalisteners. Si Junard Polino salamat sa pagpaminaw. Si Jumar Panunsyal next idol amo na ni user na nakabutang unta na dayon episode 4 kay mag-abang jud ko kay nindot kayo istorya. Salamat no user na nakabutang no. Si Juan sa may basa ni Junis Solano kasumpay mo mga kalisteners no. Salamat idol sa paya no. Si Angelica Paho idol salamat kayo sa mga drama nimo makalingaw kaayo sumpay paliw idol mo na itong sumpay part 4 mga kalisteners. Maristel Humawan kontrabida man akong idol Randy Suson diri pero grabe ka bis actor kay bisan unsay role hawod kaayo. Salamat dol sa upload God bless you. Salamat Maristel Humawan no sa kanunay pagpaminaw. Na si Mr. Oplok next boss amo na ni. Salamat Mr. Oplok no sa pagpaminaw no. Na si Marisila Arawiran. Thank you idol nindot jud imong mga drama tag-as kayo daghan kayo kog trabaho na human. God bless you always. Salamat Marisila Maricel Arawiran. Na si Maricel Batik-Batik good morning idol. Shout out po watching in Saudi Arabia. Salamat Maricel Batik-Batik no. Taon na rin po nga listeners no. Si Mr. Linila Omega yes part 3 thank you sir. Nalingaw si Mr. Linila Omega paminaw no. Si Ungol Toledo Vlog salamat idol sa pagsyagit idol. Palit mi og itik kay salamat idol sa pagsyagit idol palit mi og itik kay idol kay musiga balhibo lingaw ning saridaha. Drama. Na si Road Skins salamat gyud kaayo sa mga drama loads makawala gud tawon sa kamingaw diri sa abroad. Shop loads sa Riyadh Saudi loads salamat Road Skins no. Nya si Chaichi silent listener ako idol pero
naka-comment yun ko para sa next episode. Salamat kayo sa pag-shoutout idol. Unta ma-upload ang next episode ani nga drama. Ganahan kayo ko og pamati. Salamat Chia sa imong pagpaminaw sa Happy Dakidak. Na si Eileen Awag. Lods, palihog upload sa sumpay sa ikaw nga kung kinabuhi. Ang ugma pohon, no? Panikamutan ugma pohon mga listeners kay paman mo abot og 7 ka episode. Salamat Eileen Awag sa imong comment, no? Nya si Noe Vincent Mundido. Salamat kayo sa mga drama sir. Malingaw jud ko diri sa Grace samtang gatrabaho paminaw sa nindot mga drama. Salamat Noe Vince Mundido, no? Sa imong pagpaminaw diha sa Grace, no? Nya si Annalyn Samson. Makalingaw maning dramaha idol. Oy, salamat kayo idol sa sakripisyo pag-upload nimo sa mga kalingawan namo na sama nako na OFW. Shout out nimo idol. God bless you always nimo idol. Salamat Annalyn Samson, no? Si Aisa Alcosaybi, salamat admin, mahuman jud ko sa imong vlog, mamubo or taas okay ra nako. Salamat kayo Aisa Alcosaybi, no, sa imong pagsabot sa atong vlog, no. May pagkakay murag taas kag pagsabot, no. Anong natay vlog, no? Diya, maminaw po ka. Salamat kayo. Nya balikon ako sa mga di ganahan sa vlog, editors drama, no. Inyuhan na ng initiative, no. Nya si Sami Bapasilan. Thanks dol, makawala sa kalaay. Inabangan ko to. Salamat Sami Bapasilan, no. Nya thanks dol, makawala sa kalaay. Naman na. Salamat Sami Bapasilan. Nya si I memes YouTube. Salamat sa upload ng part 3. Gahulat jud ni nako, agiulat yun nako ning episode, hoping tuloy-tuloy pag-upload until the end sa drama. Yes, ato ginapaningkamutan, no? Nga mahuman mga kalisteners og upload kay nasugdan man, no? Isud po magsugod taon diya, way ending. Nahulog ni gipaasa mo nako. Bati kayo paminawon mga kalisteners, no? Nya si iMemes YouTube listening here Saudi Arabia. Salamat, no? Nya pasensya sa mga iro mga kalisteners kay nagpa-shoutout na pod. Unya sa Pantas Vlog, kanais jud sa drama idol, naminaw jud ko bisan ga drive og habal-habal. Salamat sa Pantas Vlog, no? Pag-amping sa pag-drive sa habal-habal, no? Salamat sa imong pagpaminaw, no? Si user nakabutang shout out mahaplag Leyte, no? Sa Leyte, no? Umayngan user nakabutang, no? Unya si Amish Channel, hello idol, next episode tawon. Panikamutan na, mauna niya ang part 4, no? Si Jing, idol, wala palagi ang sumpay sa drama, ikaw ang akong kinabuhi. Nag-attend jud mi sa sumpay idol. Salamat sa more drama uploads idol. Uba po nang ikaw akong kinabuhi, no, mga listeners. Salamat kay Jing, no? Nya pasensya ang iro kay murag ning gara og pa-shout out. Pasensya ayo mga listeners, no? Unya pala may drama. Salamat kayo idol na imong drama. Minaw na puntaan ni kadali sa imong drama. Well, ga-relax bag-o lang pod nahuman og edit. Salamat pala may drama, no? Og guman mag-edit sa imong mga drama. Maminaw po ka sa kuan, no? Mag-relax. Salamat pala may drama, no? Nya sa mga ganahan maminaw sa kang pala may drama, pwede mo bisita dito, no? Kay samtang magpaabot mo sa atong mga upload diri nya madugay ta, pwede mo maminaw sa iyaha, no? Mga listeners, si iMemes YouTube channel may muot ko ani nga episode sagol joke, naminaw siya sa Juno ang superhero nya. Si Puan Prince, bisan medyo dugay maka-upload pero waiting rami permi sa imong mga upload loads. Salamat Puan Prince, no, sa pagsabot. Salamat kayo, no? Unya mo na ni si Red Tres. Nabasa na ito ni ganina, no? Comment siya ng anong kung gitandi niya nga ito ang pag-upload drama ng anong na-vlog ba na ang kabisayang sugilanon wala, no? So iyang gitandi ba, no? Muna to akong explanation, no? Mahinaut ko sa mong pagsabot, no? Mahinaut na ko sa pagsabot po ninyo mga kalisteners, no? Salamat kayo sa mga ning sabot, no, nga natay vlog. Ug salamat sa mga naminaw sa atong vlog. Labi na sa mga drama, no? Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Nya kadto balikon ako sa di ganahan sa vlog. Inyuhan na nang kuan.
inyo na ng initiative, no, na mo dito mo forward sa drama. Labi na to mga wala mag-comment, wala mag pa-shout out. Pwede ra mo og dili mo tanaw sa vlog kay para ra man sa mga listeners nga ganahan sila ma-shout out ba. Nga ganahan mabasa ang komento. Para nila ni no, kita gana to gigayon nga mabasa no kay labong na ulian niya kung isa ka cellphone na. Muna. So kita gana tong chance nga mabasa mga komento o ma-shout out no. Tagan po pagtagad mga ka-listeners, isip pasalamat ba sa mga listeners nga sukad pa sa unahan tud karon na kanunay naminaw. Muna na mga ka-listeners ang ikasulti no nya dito maglangan paminawan ninyo ang part 4 sa Happy Ducky Duck. Wa ba kato si Paklay sa ipakita ni Andot kaniya mahitungod sa balahibo nga ilang gituho ang bulawan. Natahap sila nga gatong balahibo gikan gato silang itik nga si Happy. Mao nga wa sila maglangay sa usa nila kahigala aron ipasusi kon bulawan ba gyud ang balahibo nga ilang nakita. Samtang sila ang bahin, usa ka gabi ana natingala si Bila sa iyang nakitang kahayag sa gawas. Gisusin niya kini apan kalit nga nawa ang kahayag ug dito nakita niya ang itik ug iya kining hipos sa pagtuo nga mao kato ang hayop nga gipangita nila ni Andot ug ni Paklay. Nga na pagkabuntag, natingala siya kay ang itik kayang gihigtan dapit sa may kusina, nawa naman ug gituan nga gibalhin siyang amahan. Mao nga iyang gipangutana siguro kung hain niya kini gibutang. Kagalaan ni ang laing sumpay natong sugilanon, Happy Ducky Duck. Basta ako, kung unsa man to akong gisulti sa una, maura gihapon akong tubag hangtod karon. Mga kung ako pa ni Bibot, di na lang gid ko niya pugson og tanyagan sa bisan unsa, kay di gyud mausab akong gisulti niya kani adto. Ay, atira! Asa ni mo gibutay mo gartiyo, oy! Gusto ka masuko na ko? Masuko na tos Bibot? O palayason niya kahino din eh? Hala! Hoy, Guryo, kasaba ba ni mo? Nausa naman taong ka, uy! Puro ba kang sirang plakang na sinalag balik-balik kong pamugos? Oh. Kung mahadlok kang papahawaon ta din aw mamahawa ta! Anong mahadlok man ka? Di sa'yo na lang mga tuntuha mo, ha? Hala! Ako gani maputong ninyo yung alistugin mo, hala! Oy, tay! Tay kadiyot lang, asa di mo gibutang ang itik? Hinom na! Why, itik! Huwag ko kayo mo, ha? Itik! Nausam sa distatay na uy. Ano siya kung kasabot ang iyang patasan? Tiguang naman unta, misamot man hinuon kabadlungon. Ayaw na lang tubayi pang imong amahan. Ako ray bahala anak niya. Makalagot magud kaayo nga kuhaan tas kabuot ining tatay. Ay maulag eh. Sabta na lang na kay nagkatiguang na na. Padong na nang giango-ango. Asa ka niya gibutang ang itik, nay? Kagisa man ditong itik. Ilahat to ni Andot og Paklay. Kunya ka nun, naabot man to nimo. Nakitaan to na ko gabi eh. Diha sa tong duol sa hagdanan sa kusina. Miduol man to na ako. Mukha akong gikuha. Taod-taod itong gipangita nila, nay. Sigurado na ka nga maotong itik ka. Mausa ko pagtuo kay susama magid og naong sa gihulagway nilang Andot diri nako. Naibong manggani ko kay muhatag ko na sila og premyo sa makakita adto. 5,000. Oy, 5,000 ang ilang gitanyag, nay. uy, kadako gud ana. 5,000 gyud. Ay kay unsa man itong itika? Ambot lang, nay. Special man kuno kay itong itika para nila. Bebe, ako mangutan nag-usab ni Guryo kung hain na ni hipusa tong itika. Pasilandot, madato na kita inidot. Ti amoy halinog 50,000 ako sa kabalibos itik. Ay! Nasayop tong tao nga atong ipangutanan ko eh. Kay sa gamay na kong nahibawan, ang 30 gramos, muhali na og usa ka gatos kalibo ang bulawan. Ay! Nya karon, sobra mas 30 gramos ang balhibo nga bulawan sa itik. Ala! Kung maabot og usa ka kilo ang atong matigom nga balhibo sa itik, muhalin og sobra sa 3 milyones ang mahalis bulawan. Milyones na natatay! Ay! Wati na! Ay! Mamilyonaryo na kita na, Dot! Mo kinay may tabo na to kung katong itik mabalik to nato din. Pati lang, Dot! Bahinan mo ka ko di mo. Kung mahalin ng tag 3 milyones, bahinan ko di mo. Kung may tabo man ganin na Clay, hatagan takag usa ka milyon sa 3 milyones nga atong mahalin. Tinood siya, Dot! Nga lang ina. Dot!
Wala mo kayo panutlupuangan. Ay, magkalami pa mati ako na Dot, ha? Pero Dot. Lagi nagsagunsun na kung nga. Nga hindi nato ibaligya. Di baligya na to na ang usa ka balibo. Ay, ato na ning panaghanon, Clay. Ha? Paabto na to na yung usa ka kilo, aron matingob og halin. Okay, Dot. Oh. Okay, Dot. Pero balik kita yung problema, Dot. Mga may balik pa to nato ang itik, kay mamilyonaryo na kita ini. Pangitaon yun to nato, Clay. Muna atong kugihan o pangita, aron mabalik to nato ang atong itik. Oy. Si Tio, kakadit lang ta. Oh, naman, ako mali doon. Clay. Oo, ako paglay. Rato lang po na itong 3 milyon na isda. Hello, Tio! Hello, Andot. Tio, kumusta? Saan ay balita mo diha? Ay, dili maayo, Andot. Ha? Ang ko no? Oh, nga nung di man mayo, Tio. Nagpagawas na og desisyon ang korte. Napildida sa kaso. Usa? Ang ko no? Idaogin si Bibot sa pagbawi sa tanan. Nag-uol ka ko karon, Andot. Unsa pa may atong mahimo? Ano ang karon, Tio? Magstorya ta bahin na na. Ang ko no? Sige, mutawag ron niya kunimo kung mubalik na ko sa bahay kay mulakaw pa ko karon. Atuon pa na ako si attorney. Sige, Tio. Sige, Ang sakuno? sige, Dot, bye. Ang ko no? Guys, sige, ganihal. Sige, sa kuno. Tagadong. Pagkaluis kong uyuan, Clay. Napildi yun siya sa kaso batok ni Bibot. Ha? Gabi. Bihasa ni mo. Gabi ako na nabipot doon, no? Sobrang kakog. Ang tanan niyang gibawi, bisag nahibaw na siya. Gawa siya katungo din eh. Di gini mahimo, Clay. Sa kibuhat ni Bibot rin na mo, kinahanglan nga masumpo yun siya ini. Ang itik ni paglaom na to inidot. Kaya kung maadunahan tagbalik, ikaw maadunahan tagbalik, sigurado ko. Malaban niya ni mo siya. Siya ang kandato ron. Bueno, Clay. Muna to ato sabot, ha? Uh. May tungod sa atong mga nahibawan karon kinahanglan nga wa na tay laing sultihan sa atong mga nahibawan. Maghilom gyud ta bahin ining mga butanga. Si Tio Rubin ni mo, Dot. Ato bisang sultihan? Ako rin mahibaw sa timing kung kanus-an nato sulti Tio bahin ining tanan. Basta sundon lang una nato ang atong sabot. Okay. Ariglado, Dot. Asa mo ko ni mo dadon ha, Bibot? Di ba, misaan man ko nimo nga i-treat giti ka kay i-celebrate na to ang atong kadaugan? Abi ba na kong imunusok kong Indianon sa imong saan? Abi nimo no, mingawon gid kay ko sa imong kamaldita, Bren. Sa to? Sa akong kamaldita? Kay ngano? Di ka mo angkon nga maldita ka? Unya Ha? ikaw, unsa masag ka, maldito? Mubawas gid ka da. Ay, mag-agunay na lang good ta, Bibot. Nga ako, maldita ko. Unya, ikaw sa maldito. Di magpapildi. Di ako maliwat nimo. Mugitag mga buang ini, eh. No? Kabantay de ka? Muna ako namingawan nimo, Bren. Ganahan kay ko nga makigistorya nimo. Unya, asa malagi ko ni mo dadon ron? Dadon ti ka sa pinakalamig nga restaurant sa downtown. Kanang ma-surprise ka kanindot sa ilang venue. Basta ha, siguro yun nga ma-surprise ko. Sigurado ko nga ma-amazed ka sa kanindot sa dapit. Makita niya nimo. Ay, hilabihan ka tikasan ni Bibot, Andot. Gihimo gyud niya ang tanang paagi aron gyud siya mudaog nining kasuha. Wala na tayo mahimo ani. Matod sa abogado na kinahanglan ta og dakong pundo aron maksuklan gyud nato si Bibot. Kay nakita niya nga bisag asa ta mudanghop nga hukmanan, mapildi gihapon ta tungod kay gigamit ni Bibot ang iyang pundo aron mapugok ang tanan. Sa dilan, Tio. Makatigom ganitag dakong kwarta. Ato gining ipaukay ug usab ang tanan na tong kaso nga binuangan ni Bibot. Wa gyud tay nag-ana ni Bibot karon, Andot. Ambot kung unsa paghay mahimo nato nini sa unahan. Basta, Tio, dako ako pagtuo nga makabaw sa gyud niya tanya.
Unya, Cho, sa may imong plano ron? Gihatagan ko og usa ka buwan sa korte nga makaandam aron makabalhin ko og laing dapit. Ay, naglibog pa ko kung asa ko paingon ini. Kung gusto ka, Cho, ato lang unya ka dito sa akong payag. Ha? Ato lang dito, kuan ba? Ato lang tong pasumpayan og gamay dito nga igo sa yun nga masuta dito. Ako na nang huna-hunaon andot. Mas alegre ta dito, Cho, kung tuwa ka uban ako. O makasabot-sabot sa ta kung unsay atong buhaton sunod. Sige mo pahibaw ra ko nimo sa sunod adlaw. Base na sa Domingo mutawag ko nimo, ha? Basta, Cho, ato lang yun sa akong payag puyo. Kasi mayong panday din ni Clay. Panday, si Dudong Kabaluna. Inila na siyang panday dot. Bana na siyang maritso. Asam na dapit nila. Na doon silang ilipon niyang. Ha? Gusto pang muta nag-asa liko-liko. Dinagan. Nga nangita ka panday dot. Ay ako ni pasumpayan din ni napita ba kay ani na nako papuyos si Ruben. May nundot. Aron sad. Doon sad kay kauban din ba? Naluoy kay kuntiyo eh. Mm. Sa mga nakapabor magyud og maayo ros bibot. Maayo, andot. Hala. Si Bila man ron. Dayon, Bel, dayon. Uy, nganong di man ka mo dayon dito sa taas, Bel? Ay, dinilang ko andot, uy. Kaya di man sa ko magdugay din doon na lang ko'y tuyo ninyo. Hala. Aasa man, unsa man ta na, Bel? Kuan ba, tanawan ning niya sa akong cellphone, oh. Uy. Gani ba? Mao ning itikang inyong gipangita? Oo, Bel, mo ni si Happy. Kinsay nga? Si Happy ni Bill. Happy ang pangalan sa mong itik. Di man mo siya picture eh. Ako ni nadakpan kagabi is amuan. Iduol man nina ko. Unya akong gihiktan dito sa among kusina. Taladot. Mabalik na nato si Happy. Tay pa na ha. Paklay. Paminaon na mo ha. Man. Ang problema manggod kay gikuha ni Tatay Goryo ang itik ug wa mo sulti kun hain niya tagui. Yay. Sa? Hala, pasensya na gid kaayo ninyo andot. Naglalis namin ni Tatay bahin anang itika pero ambot ka na wa gid siya mosulti. Kung tinuod, wa siya mosulti sa tinuod kun hain niya hikti ang itik. Yay. Marunang ang imong tatay, Bill. Tuwaro sa inyo. Kay mamahimog ato siyang istoryahon. O atong hatagan og 5,000. Mahal pa Kaya yung ron itik. iuli niya nga mong itik. Ayaw andot. Mahal po itong itik niya. Di ko gusto nga mohatag mo kwarta. Gusto na ko nga mauli ra gid to ninyo. Ako lang ning gikumpirma kun mao ba gid ning itika ang niya sa picture sa akong cellphone. Mao gini, Bill. Tana, Bill. Kuyugi mi sa inyo kay kami mo'y muhangyo ni Negoryo aron makuha na mo ang among itik. Ganina ko nangita ni mo. Hala. Diha ra man ko sa anahan tay, na ako gipalit. Ay sig lakaw-lakaw. Kay bukalit at yung anis bebot, ngita gito ni mo, hala. Magsige jud kog atang niya tay, kalain sa anaw eh. Manluog ganito ni mong tao, Bila. Ikaw lang. Magbasol yung ka, hala. Na, di na ta magsigig lalis anang butanga tay uy. Di ba kita kakontrol sa huna-huna sa tao. Naara niya kung manluod siya nato, bahala siya. Sa inan malagog ka. Pulos lang kung baliban na sunahuna ni mo. Di na lang kita maglantugi bahin anang butanga tay, kay di ta magkasinabot. No. Kuan ba hinuon ka ng Sa kuhaan ni noon. si Andot lagi si Paklay, mo ari to. Nato sila tuyo Wa nimo. ko magkinahanglan na ng mga tawahan na. Mo na nakadaot nimo. Papagali ka mahibaw silang tuyo, di balibad na kang daan. Sa may lang toyo, hala. Kuan, mo anito sila kay kuhaon nilang ilang itik. Sa itik. Ang itik tay ba nga imong gitaguan, ilang kuhaon kay ila man to. Sa ila. Wa ko may bawa na, doon na sila itik. Ilaha to tay, ako tong nakitaan, mo nga ato tong iuli nila. Ayo. Oh, na wag ipalibag sa Andot tay. Karon. Andot, dali dayon din ni. Ang hapon. Negoryo. Bila. May hapon yung tanan din eh. Kung sa inyong tuyo. Ay lang pangisog dayon eh kay di ta kasagang nimo. Bitaw na eh. Hapit na ba may madato? Sulti na yung sa inyong tuyo. Dahil sa pamit na baon. Ni ami Negoryo kay among lukato ng among itik. Mubayad mi nimo og 5,000 eh kay kuhaon na mo ang among itik. Muhatag mong 5,000. Oh, noy. 5,000 adaraw. Uy.
Kamalon ko na itong itika. Ito ang dinsyo akong gibaligya. Naunsa? Binangkas, ero. Hala, uy, ano imo magibaligya? Tayo nga di Gibaligya matuin na ako, mo. gisamukan ko. Hala. O, bananta mo dinsyo. Ako tabawion. Pero, unsa man, oy? Sabuta. Oh. Amin yan si Kumel. Pila mo pagsaba ni dinsyo nga inyong bayan si Kumel, ha? Hala. Pila na eh. Pila sa baligyan mo niya na guriyo. Ako itong gibaligya usak katos. Bisan lukaton tatong 200, okay na ito. Ha? Hindi ko agalansin mo sa? Sige, kuhan siya. Wama mong sutidaan doon, kalukaton na ito din yung 5 mil. Wa masabi kay bawo no nga kamo dai nakakita sa itik. Hala, tara. Ato dinsyo. Pero ambil na na 5 mil. Dara no yo. Hala, tara. Dinsyo! Oh, gulaw. Ay. Kaiking ko ni mo eh. Oh, yan daw. Upo. Ay, bikuyo sa mong gulaw. Upo na magkadya. Nay din siya. Kumusta, Nay? Diba, nangita man mo sa inyong itik? Uy. Uy, naibaw lagi ka, Noy? Si Tasyo man nga akong kuhaan nga akong apo. Misulti nga nangita mo sa inyong itik. O inyong premiuan o 5,000 ang magkakita. Ay, Dinsyo. Mabitaw ni Amin, Noy. Dinsyo, ni Ami kay ako tumawiyo ng 5,000. Este ang itik. Nayati na. Kini ba una-una, tag-una-una sa 5,000. Yati. Tataguyaw. Bawayaw na mong itik. Oo, ako mo itong bayaran ko sa gatos. Imo talaga 200. Daraw. Oy, nga no, kutang 200. 5,000 ang akong palukat at tao. Kung bawayaw man mo, guyaw, ako pabayara ng 5,000. Ihatag na lang ng... Hilaw, bila! Ay, apis. Dito kuya, wagod niyo mo. Usag gatos akong baligyan niyo mo. Ano, niya, patubuan niyo mo, dako kayo. Mo na tong ibaligyan ako. Busa. Ayaw pagbutag. Pagbuot na kung 5,000 akong baligyan. Ayaw do. May kuryo, may dinsyo. Ayaw na mo paglalis, Noy. Pwede o namin mutanaw sa itik, may dinsyo. Kay basin o di na maong itika ang gusto na mong lukaton. Sige. Dali. Tanawan ninyo dili sa mong tangkal. Dali! Muna mong itik ko dinsyo. Ay, salamat. Dinsyo. Pero di pa ninyo makuha. Kung di ko ninyo watagang 5,000. Dinsyo. Kwan, may kuryo. Dinsyo. Tayo pa na dinsyo, ha? Magsabot na dong. Kinang itik, kami may una nakakita na dong. May tingantunga lang tayo ni Salin. 2,500 ang imo, 2,500 ang ako. Di ko mo sa putong-tunga, oy. Wala kay katungod itik mo yaw. Mo man yung ibalik kayo. Ihatag na lang ng kwarta tayo, kay di ba na ato? Nay Mayo ay, nay kuryo. Ang milangon na ng 5,000 eh. Kaya sa sunod na tong kita, hatagan tala sa niya kag 5,000. Okay, ragdi, ang tutoy. Ilom na ginihabil na! Kita yung na nagkakita si itik mo sa kita mo yung hatagang premyo. Unya, imo masang gibaligya, be. Unsaon man na, uy. Ikan pa! Di lang tayo maglalis ni kuryo. Ang bilangon na ng 5,000. Utangan na ko nimo. Oh, hila ka na katawa. Sige. Daro! Mulakaw na ka? Atoon pa na mo ni Attorney Huis. Matawag lang niya ko nimo. Mubalik magkakarong gabi din Di pa ako kasaad. Basta matawag lang lagi ko nimo. Kung di na ako busy. Pero Pipot, kato imong giingon ako ha. Ngayon sa? Ay, kato pa nga imong gisaad nga kung mabakante ang posisyon ni Lizelle. Ako magigay imong ipuli niya. Pagsabot at ako sa bana. Klaro diha, uy. Musultira ko. Wapay final ang tanan. Basta sabutan taon niya gusab. Okay? Ito na ko. Uy. Bye, goodbye, kiss. Samang taon eh. Bida. Nala. Okay, nahala. Pag-amping ba ha? Og salamat kay sa imuhang pag-treat nako og niining bracelet nga imong gihatag. May isa pa yan. Sige, harin ako.
ko gining mo duwa si Bibot ta. Nahibaw ko, nga imong pagbati tuan ni atong babae nga paratuhon. Ha? Alisto ka lang ako. Dili mahimong maadto ka sa lain, Bibot. Kinahanglan nga ako ka lang. Nga na doon, tabalik na ginato sa api. Mo nagigiingon nga, it's dirty time. Wadato na kita ini dot. Ay, sa palabis mong gibati, Clay. Kalma lang. Kaya basig doon ay magkamatik ko sa itong lihok. Pasensya na ka dot, ha? Kung saan pa ko sukad makasuway na dato ko. May kakagikan kikas ka dato. Sultihan taga, Clay, ha? Ang dato, nindot kon mantigot ang mubalansi sa mga butang. Muna'y kanunay nga gitudlo ni Papa Ramon kaniadto namo. Way kapuslanan ang kadato kung mahubog ang tao sa iyang bandi. Okay. Kidot. Sakti gyud ka. Sakto lagi ka. Mo, pero nga naman nga, si Bibot, wa mamakatuon sa kitudlos niyong amahan. Lahi sa manoy. Kay nasubrahan siya sa kasinaw kahkog. Ug nasubrahan sa ambisyon sa kinabuhi. Mao nga gusto niyang hakpon ang tanan. Bitaw dot no? Kuya bitaw ang dato kon di na kayag tao. Mura na goy batasan. Mao na nahitabo ni Manoy. Pulos pagpanlupig ug ang naghari karon sa iyang hunahuna sa kasing-kasing. Very dangerous. In English. Ay, Mga di gyud na to kalimtan, Clay. Ay. Nga kung madato ganita pinaagi na ng itik, kinahanglan nga di gyud ta mausab. Ipakita na to sa tanan nga si Andot ug si Paklay mao ra gihapon ta. Og way numero 1 ang kuan, ang numero 1 gyud ba nga mo serbisyo kita gyud ha. Okay, Numero 1 kita mo serbisyo mutabang ta sa mga tao Okay. nga kinahanglan pinasikad gyud pinasukad ang gugma ug pag-alagad Okay, Ginoo. Kidot. Believe you ko nimo dot. Okay. Nga si Manay. Ha? Bibot, saan mo ba? Kibot. Ay, wanay labing tinuod ning kalibutan, Clay. Di ang bahandi mo'y importante kayo. Ako dot, badato kini ko dot. Oh. Sundon kita ko nang gisulti nimo. Mutabang yun ta. Ato ning bawion ug usab ang asinda Vista Hermosa. Ha? Bawion ta yun eh. Ug atong ipamahin ug usab ang mga yuta nga gustong bawion ni Bibot sa mga kabus. Kana gidot. Mao gid ito tinguhaon para sa tanan. Sa pagkakaroon, fokus na ta. Fokus. Okay. Diskubrihon una nato ni ug maayo si Happy. Kung kining iyang balibo, mamahimo ba yun ni siyang bulawan. Bitaw no? Daghang pakitagbutang nga angay sa taon, Clay. Kaya nga to, pulos lang katahap kung katong balhibo nga bulawan, iya ba yun to ni Happy? Bright man gid sa happy dot. Bet ngayong ato ni siya pangutanon kung iahab gitong balhibo nga bulawan. Gusto. Pero problema kay di man ni makasulti sa Happy. Mantigo siya mo yango-yango gani. Umulingo-lingo. Kung pangutanon. Gusto. Gusto ka, Clay. Sige. Kadiyot. Aron atong masiguro, atong ipakita niya ang balhibo nga bulawan kung iya ba yun to. Okay, kidot. Kita. Dali. Atong ipakita niya. Dara, Clay. Ah? So yan atong pangutana si Happy kung kining balhibong bulawan, iya ha ba yun ni? Okay, Dort. Okay, Dort. Okay, Dort. Sige. Lagi. Happy. Pi. Tanawa ni Pi. Kita kay ni Pi. Happy. Pi. Happy. Natatawa. Pititutok ni Happy sa balhibo, Happy. Doon namin pangutan, Happy. Kinabang balhibong bulawan, Pi ba? Imuhan ni si Happy? Ano? Kakako no. Tanaw, pitik ni yung uyango sa puting yango ni Happy. Gina. Sigar naman. Sigurado yung kape nga imuhan ni Pi? Ayaw. Usbag pangutan mo. Balibad na naroon. Lagi na doon. Yango niya. Yango. Puting yango niya. Pe. Unsa man, Pi? Giyon sa man nimo paghimo, Pi. Ura. Kung among laruto na imo balibo, mahimo ng bulawan, Pi. Lingo man doon. Biliba. Buti pa sabot nga. Dili laruton ang iyang balhibo. Unsaon man, Pi? Pi. Pi. Unsaon man, Pi, nga mahimong bulawan ng imong balibo, Pi? Pe. Na. Mga na ron. Pi. Di ito kasabot ano yung gipangyaw-yaw dot. Pe. Guda ko kailang pe. Pipis ko sa mo dahil. Ay! Wag na siya gustong isulting na to, Clay. Muna problema na ito diha. Kung usaon nga ato isa masabtan. Kinahanglan nga magkuha kitag interpreter ni.
nga interpreters mga itik. Naoy, kana na yung mga interpreters, mga hayop. Ah? Baka interpret man na sila og bisag unsang klases mananap. Makahuban na siguro sa body language dot. Pero di siguro sila makahuban sa mga putak sa itik. Paghutsero. Ay, muna problema na to na ni Clay. Wata kay ba kung unsay sekreto ining itika? To, Kung unsaon nga aron ang iyang balhibo may mublawan. di lang. Ato lang sa lisuwayan dot. Basin og pinagi sa paghuwap-huwap siyang balhibo. O ka, doon na yung mga reglamento sa ini. Himuon. Anong, mahimon siya bulawan. Pastilan sa day. Lahi po na itika, Clay na. Oh, Kay doon na yung mga sugilanon nga doon ay itik nga mangitlog og bulawan. Pero kining iya balhibo may mublawan. bitaw da. Pero, may mga fairy tale raman. Kada mga istorya ha? Dot. Di mo na tinuod. Ano pa magkita sa gilanon nga ang kanding malibag kwarta? Ay, mga sugilanon ramang gudto, Clay. Pero kining si Happy, di gini may tabong nga mangitlog ni siya kay laki ni siya. Posible siya gyud nga kutubra sa balhibo ang mahimo ng bulawan. Bitaw sa no? Di gid mahitabo tuod nga mangitlog ni siya og bulawan kay laki man. Pero nagduda ko dot. Usa man sa imo gidudahan? Nagduda ko. Nagduda pa sekreto ng itika. Buhay na makatugan to ini. Kadturging imo maginikanan. Ay, margi ni problema. Apan wa may laing gisultis papa kaniadto. Matod pa ni Tio Robin, ang giingon ra gyud kuno ni papa niya kaniadto nga kini kunong itika maog gyud kuno'y nagdag swerte nila. Yo, masulti Di ko. paagi pa magani kuno og komedya ang istorya. Kasi batasan niya eh. sorry. Klaro. Mo siguro hinungdan nga nadatos lang maayo. Dot. Unya, nakapalit ining asin dahil musa. Ay, malagmit. Wa mo tugan. Mo ni atong tahas karon ang pagdiskubre sa labing sekreto ni Happy. Wa mo sa mutug ang taroy batasan. Ay! Pero, ug para ni siya, di mawa na to dot. Kuan, babuhatan na to ning nindot nga tangkal para di na makabuhi. Sa'yo rin na, Clay. Ako rin bahala na. Ay, kadaghan ining mga butang sa Draglan Marta, ha? Nakitarang doon ay duha mo hipos ini. Ay, what ay mahimo, ha? Mga may sugo ni Sir Bibot. Ngayon papalhin ang tanang butang din hinit sa budiga ko, ay. Uy, ang uban din katabang din hindi ay, di na sila papilon og tabang na to. Kadagam sa nimo pagkulbo di apoy, ay. Trabaho na lang ko diha. Gipadali ng batang Sir Bibot, ini. Uy, nalasigi, uy. Ay, tabangi na ko kadiyo din, ibe. Kay bukat kay ning gamay kahon da. Naunsa man eh. Uy, kagamara ng kahuna, di kang kadaog. Bukat ka adyo, ay. Tabangi lang ko ko. Bebe, ako na alsa na. Sa harito, gibutang sa budiga, ha? Sibuk, di ka may sibuk. Pero yun na, doon na may librito lagi. Doon na librito lagi nga, nasa babaw ni kahon. Bi, ko na mo sa ano? Sama na? Mga sikreto ni Happy Ducky Duck. Iba na pilagod una na diha, ay. Sige na, oy, alsahan na dayo na ba? Bebe. Kabugat pa ni kahuna. Sabay sod ini. Murag puta. Di ni magsilbi, bebe. Uy, tanaw taon na rin kung sa sod ini kahuna. Ay, hala, usap na siya, boy. Hala, siya mura man lagi na siya og balhibo nga bronze. Bunsig taon. Muram ganin na siya gold. Gold? Lagi na tanaw. Tutukik maayo. Mura gyud siya gold, Marta. Daghan kayong gold. Puro magbalhibos manok o itik. Hala, ato uda. Hala, gold yun, boy. Hala ka naghang gold ni ini. Ay! Ang mayo, ani Marta, no? Di ta magsaba, ha? Di ta magsaba. Ato ning taguan. Di na to ni itugan ni Sir Bibot o kang bisan kinsa. Madato na ta ini. Tay, para ko una, boy. Tay, para ko. Gusto na ba kayo ang kulba sa kundugan, ha? Paminaw ra gudug maayo, paminaw sa maayo. Kay gayuna na ni nato. Kay kapoy kayo din nga magpabilin tang katabang ining napita. Napay kinaiya na Sir Bibot ka puti batia. Magantos ta din kung magpabilin tagdugay din Mga atoon na ni og di ta musulti kang bisan kinsa.
taguon ni nato. Taguon naman tungaon ni nato. Dili lang ko poy oy. Hadlok sa ko ana oy. Basig gipan-an lang ta ini. Unya mapriso na hinuon ta agoy patay ta oy. Ay, di lang ko ta magsaba. God. Dili lagi ko boy. Basta ako. Sultihan gyud ako to. Sultihan gyud ako Sir Bibot bahin ana. Dili mahimo nga manlimong ta. Di ko na ato. Ay, pupida. Bahala ka na boy oy. Basta ako. Isulti gyud ako ni Sir Bibot. Ikinsa mading babaeng nagsigig tanaw din he. Hay bala ba? Ay, kada bang babaeng diha o dool sa tuntog karan. Uyo na. Mura bang nakamayo ko ng dagway ni babihana, hala? Nakaila ka niya? Yagaw na, ha? Pati doon tuyo na babihana. Maraman umingaw ang palipot. Kasi ato ni mo na eh. Ay, oy, Noy Koryo. Uy. May hapon niya, Noy. Kailan ka na ako na, hala? Kami, kisay may imong pangaanday, hala? Ako si Brenda, Noy, ang secretary ni Bipot. Ay, uy! Ikaw, Desbinda, hala? Nakadungod ako si umpangan. Kagwapa ni mo inday, hala? Di ba imo mang anak si Bella, Noy? Oo, day. Dahil laking sikit ako, kaya na akong asawa. Nisikit pa mo. Ako gwapang anak, pero si mo kagwapa, eh. Noy, unsa ganito nahuman sa imong anak? Ang akong anak, ay laking sikit, kaya na akong asawa. Wala katiwas pag-eskwela, oy. Kutob na sa school. Saon, natungnan mamis kalisod, hala. Usa na mo tos kong anak na, hala. Napa siya, Noy, kay ako siyang istoryahon? Laking dool, kaya na akong asawa dyan. Nanambo. Dali unas taas. Kay, akong tawag na kong anak, hala. Salamat kaayo, Noy. O, basin o gwa kay kwarta andot. Kapoy, igo-igo nga akong gasto. Ha? Dako, biyatong kwarta nga imong gipahuwaman ako. Paspasab kayo mo trabaho ng imong gikuhang panday na. Mga kailam na ni Paklay, Chok. Hindi ba? Ay, hapit na mahuman. Bitaw. Ni ko man na, Chok. Balhin din din para ligrita. Oo, sige. Gusto sab ko nga anhel ang una ko din andot kay naamo din Ayayam sa din ito. Mao bitaw? Kani, lain po day ato, Chok. Oh. Doon na lang ko yung mga pangutanan ni mo ba? O, bahin sa unsa man ka na andot. Kuan, bahin ba sa itik, Chok? Nakita na din ninyong itik? Tuwas taas, Chok. Oh? Doon na lang ko yung gustong masahiran. Kung unsa pa yung mga naibawaan ni mo sa pagkadato ni Papa ug Mama kanito. Di ba, mga kabos man kayo taog mga kaliwat? Tinuod na andot. Ang amo mga ginikanan ni Ramon Kanhi, kabus gyud ug way mga katigayunan. Bisan ang pamilya nila ni Lourdes Kanhi, wa sab gyud mga kabilin nga katigayunan. Manay da kong pangutana, Chok. Kung nga nung nadato sila sa Papa ug Mama. Ay, kung ako imong pagkatunaw nandot, ang pagkadato sa imong mga ginikanan, usa ka dakong misteryo ug way makatug-an kun ngano. Kay kadto si Ramon nga akong gipangutana ni anak kaniadto, igo lang nga mupahiyom ug magsige lang komedya. Wag yun sila gisulti nga hinungdan, Chok. Wa man gyud. Gawa sa pagkomedya nga ang itik ka kuno mo nagdaog swerte nila. Mao na. Pastilan, Chok. Dako kay ning tanghaga ang sugilanos pagkadato dahil nila ni Papa ug Mama. Kinahanglan nga madiskubrihan ni nato, Chok. Ang komedya ni Papa, doon na to'y dakong kahulugan nga basin ang itik, mao gyud tinud-anay nga nakapadato nila. Ay, magdapita din Didara, sir. Oo, sir. Wow! Kadagang sa Bulawan. Kadagang Bulawan ini. Pero, talagsaon kining Bulawan na kay Purma Balhibo. Bulawan ka na siya, sir. Ayaw na lang pangutan na, Marta. O paminaw mo, boy, Marta. Pahibaw ang tanan nga wanay pasudlon din sa underground. Ha? Ang musupak, adunay kastigo nga madawat. Matuman, sir. Hala,
Pahawa na mo. Ug wa na'y pasudlon ini dapita. Lakaw na. Sige, sir. Ari na mi eh. Wow! Bulawan! Usa ka kahon nga bulawan. Pero, puro man siyang balhibo. Usab ni balhibo, ah? Balhibo sa itik o sa manok? Nindot. Nindot ka pagkakulit. Nganong daghan magkini siya? Tingalig daghan pa mga bulawan ang gitaguan nila ni Papa ug Mama din sa underground. Kinahanglan nga masuhid nako ning dapita. Wa ko'y daw tan tuyo ni mo, Bella. Gusto na ko masayod kung unsa ginaas imo huna-huna. Dawatin pa gyud nimo ang offer ni Pipot diha nimo. Wa ko'y interes anang mga butanga, Brenda. O wa ko'y ambisyon sa bisan unsang matang sa tanyag ni Bibot ni rin ako. Nalipay kay ko nakadungog nimo ni anak, Bella. Nakadayeg ko sa imong kaligdong. Mura ba na gusto nimong may bawaan sa imong pag-anhi din, Katapusan pangutana, Bella. Ug ay lang lainan ning ako pangutana nimo ha kay medyo personal kay ni nga mga butang. Sige, pangutana lang. Gusto lang ko masayod kung doon na pa'y paglaom si Pipot diha nimo. Nasayod ko nga dako kayo siya og gusto diha nimo. Mga na-intriga lang sab ko kung may plano ka ba nga imo sa siyang sugton sa unahan. Ha? Unsa ka, Bella? May paglaom ba si Pipot diha nimo? Ay lang lain na sa pagsabot kining ako mga pangutana, ha, Bella. Gusto lang ko masayod kung doon na ka ba'y plano nga imong sugton si Pipot siya na kung interest siya nimo. Iyon na. Mangutana una ko nimo sa di pati katubagon sa imong mga pangutana, ha? Unsa man? O unsa man? Trato mo si Bibot? Technically speaking, yes. Bisan to, nagwa pa siya kasulti din ako, pero ang among pagtinagdanay sa usag-usa, uway kalainan sa managtrato. Og nabalaka ka nga ako siyang ilugon diha nimo. Nag-care lang ko ni Pipot. Kay usahay ra ba? Ang pagbati sa usa ka tawo masayop. Mao nga, gusto lang ko ba nga magtinabangay ta? Kung nabalaka ka nga maako siya, dako kay nang sayop ang imong pagtuo. Og nasayod na si Bibot anak nga wa gid siya mapaabot nako. Kay prangkahan ta ka, ha? Kung mora na imong tuyo, ayaw ka balaka. Tabangan ti ka nga maimo si Bibot sa hingpit ug way makailog niya diha nimo. Salamat kay sa imong kooperasyon, Bella. O katapos ang pangutana, may mo ba nga sultihan ko nimo sa sikreto kung nga nung dako kaayo o gusto si Bibot nimo? Nindot kay na nga pangutana, Brenda. Tingali sa akong nakita. Tungod kay maantigo kong murespeto og mga tao. Og di matapobre ang akong kinaiya. Og labaw sa tanan, maayo ang akong pamatasan. Og dili ko ambisyosang pagkababay. Og ang katapusan, kay di ko gustong lupigan og yatakan ang akong pagkatao. Mao na hiyas nga ni anak ko, Brenda. Nga sa akong pagtuo, maoy na uyo na ni Bibot diri nako. Mao pa? Unsa pa imong mga pangutana? Sige, isulti kay akong tubagon. Tumatuloy at tumabihanan ni mo. Sekretary ko nun to siyang Bibot, hala. Mbot lang niya, tay. Way hinungdan iyang tuyo nako. Nangangkon siya nga iya ko nung tratos Bibot. Usa! Usa itratuwa mo na trato si Bibot, hala. Mumay po nga to niya, tay. Nagbahad man gani siya nako nga di ko na ako patubayan si Bibot. Uy, more na yan tuyo ni mo. Huwag yung lami, tay. Mura man ako'y batasan to babayhana. Usa man, yan kang gibastos, hala.
Nabalaka kaayo siya tay nga basin og ako siyang ilugan nya sugto nako si Bibot kun mangulitaw gid kuno nako. Unya ikaduha, nabalaka kaayo siya nga basin og musanong ko sa gitanyag ka trabaho ni Bibot diri nako. Mao ba? La magbuot ay siya kung di kay magustuhan ni Sir Bibot, hala. Unya, kamo gi magkasato. Usa ba yung buhaton? Nagbahad siya ni mo, hala. Wa inuon tay. Pero kung magbadbahad siya nako, aw, o masukol mahadlok og masukol man sa kuniya gyud. Uy. O gawas pa. Bisag mahitabo nga iyang kanang iyang gyuna-huna gud. Nga mupatol ko kay bisag suluhon pa niya sa Bibot. Hala siya uy. Ako pa magani siya gipasaligan nga ako siyang tabangan aron maiya sa hingpit si Bibot. Uy, lalahi po dito babayaan na. Pero ayag sugot! Ansi ayag sa Sa sunod kung mo ani siya din eh. Ako sa sultihan nga di siya nga magbuot, hala. Kasapaan ko siya, hala. Dili siya nga magbuot kung ikay magustuhan o pangulitawhan ni Bibot, hala. Ako gigiluod og hilasan atong babayhana tay. Sige. Pero nalipay sab ko ato niya kay makatabang to siya nako aron di magsigig pamisita sa Bibot dinis ato. Di ko musugod na! Sa sunod ako may tisulti niya, hala. Guwapa pa ka niya, uy, bila! Bila! Sus, layo rin itong iyang beauty niya ni mo, bila! Ako pa'y ko anon. Kay kanto siya, putiun lang to, pero ang mata ato niya, may pagkamanukon, hala. Na basta tay uy, nalipay nga naglagot ko ato niya. Basta ako na siya gipangkahan nga si Bibot, wag ipaglaom na. Oy, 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 oy! Magtarong niya, bila, ha? Bitaw, mo man labing tinuod tay, wa ko'y gusto ni Uy, Bibot. daw, bayagod, ha? Maghinay ba ka ng sultihan ni mo, hala? Bueno, di lang na ito maglalis, kung makita gaya mo ng andot o paklay, pinumdumi hinoon sila. Nang ilang utang na akong 5,000. Kinalang ilang akong bayran. Siya lang isaan ako, ala. Sapa di tay uy, unsa ko tay utang, mo to sila'y utang sa andot nimo. Saan na nila na ako? Basta ilang akong bayran, ala. Hala, ambot nimo tay uy. Asam dahil si Rubindot? Ani naman gato siya po yo. Tuhay kita sa merkado. Mubalik na niya dahil to. Paspasag na human ng extension ng payagdot. Yan indot to kayo, design. So, sa imong kwarto. Pero nga nung imong maningip sa ng bintana. Alimuot nung kay ka din eh. Manay kaso, Clay. Huh? Mabli raghapon ang bintana. Ako nang gituyo kay wako'y plano nga pabuhatan og tangkal si Happy. Ako rin siyang itipon ako sa kong kwarto. Uy! Siradaan lang nina ako pirmi ang bintana ug ang pultahan para di yun makagawa sa atong itik. Tabog hinuma ay hinumo no. Ay! Laki na ito siya. Na okay ka pun dotoy. Okay ka pun plano nimo. Napo ko'y plano, Clay. Unsa man? Patauran ako ni og internet din Uy! Palit ko og dakong monitor sa TV din unya para di laayan si Happy akong patanaw ng mga salida para malingaw siya. Okay, dude! Okay. Ay, good luck! Good idea kay ka. Good idea kay ka, Dot. Di mo palit ako karaoke din Gagana na plito na. Kaya pagkataon sila mong itik, hindi mo na kamong kanta. Oh, ako ra pasayawon og Baby Shark Clay. Kana imong giingon nga mga TikTok. Kidot. Kada, Dot. Okay, sakto ka. Oh. Kaya kusap mo sa ayos, happy. Ya. Mo na nias kong nauna. Pero nagistorya mi ni Tio. Muhatag man kuno siya kwarta nako. Oh, maayo ka na pa yung kwartasyon mo. Napay ragang kwartas Tio kay abtik mo kaya siya. Di mo na parehas na akong kumpiyansa ra kay ko nga wa ko kabantay sa gimmick ni Bibok. Pero sige lang. Oh. Wag po na ko na iksapayan nga giingon ko ni ini ni Bibot. Oh. Nagtuo ko nga sa unahan ang katarong raghapon na mudaw. Sakto ka. Okay, Dot. Okay. Wala to tabay ba ako kung sa'y mahitabo sa unahan, pero usa ka butang muda o ganyan kalibutan mauging katarong. Kayo ko. Ngay kayo. Uy, si Bila ron, Clay. Ano nga, maayo di ay. Ito, sana Dot. Atong padayon si Bila din eh. Ninindot man og samot ang inyong bay, andot. Salamat, Bill. Salamat kayo sa imong
pagdayeg sa among mga sa among payag nga balay nga gamay pinobre lang gud. Payag bagod ni uy nga kaninot informa o ka nice ani. Asa man di ka mo dayon dito sa taas? Ay dili lang andot uy kay kadiyot rasab ko. Kuan lang nalang ko isulti ninyo pa. Pagkakos mo dito, eh. Ah, Istorya pa. Ilong day ikaw. Sabo ka diha Hilom ra gud paklay aklay. uy. Singit pa jud kada. Pagkakos mo. Hilom. Gara pa. Unsa man na Bel? Ah, kini bas tatay ba kung magkita gani mo, ayaw gyud tugtuman ang inyong gisaad niya ha. Ang hay na to Bel. Katubag inyong giingon tung usang adlaw nga inyo siya hatagag 5,000. Uy, amo gitong tinud-on utango lang una nato namo. Bitaw, Bill. Tinod ito na mo. Uy, binuang. Dablihan pa gito na mo, Bill. Ay, ayaw uy. Ha? Ayaw ninyog tubayis tatay anak. Naunsa man in taon mo, ako'y mauwaw ko ninyo ng buhaton. Bila, Ako lang tong hangyoon. masuko yung itong imong tatay, Bill. Isugro itong imong amahan. Ako na lagi bahala lagi klay. Buko, Basta Bill. kay ayaw gyud siya taga-iha, ayaw gyud. Ganun to. Sige Bel, amo nang sundo na imong gisulti. Ay, do na pud ko hilaing pangutanan ninyo. Oh, unsa man na Bel? Hello, lagi singit ikaw. Bugal-bugalon kay kaklay, uy. Kaklay, gara na kaklay ha. Dot, Oo. nakaila ka nagingalan og Brenda? Bel, kailangan naman day. Unsa na siya? Tinud-anay nga trato na niya si Bibot? Nakailaman na niya, Bill, oy. Ug suod ka na siyang bibot. Malagbit ka silang duha, doon na relasyon. Kining nganong nangutan naman ka na Bel? Nangangkod manggod siya. Nga trato kuno sila ni Bibot. Ug iya kong gipasidanan nga di kuno nako ipasugot kun mangulitahon nako si Bibot. Blas! Mo ba, Bill? Iya kang ging na. Oo. Karon ka lang. Muro ko gilainan siyang sinultihan. Unya lang yun. Aw ako hinuon siya gitubag nga wa jud koy gusto ni Bibot bisag unsa pa siya. Arang-arang kayo mo sing gisultihan, Bill. Una sa tanan wa koy interest ni Bibot. Labi na gyud nga wa koy plano nga modawat sa mga tanyag ni Bibot diri nako no. Unsa may mga tanyag ni Bibot ni mo Bel? Iya ko gitanyagan nga mo'y mo duma sa inyong kompanya andot. Mao ba? Unya nganong wa man mo dawata nga angayam sa kabila. Ayaw gani komedya niya andot. Ako gyud. Kada ka mga professionals diha. Mura kong nagpakauwas akong kaugalingon kung akong dawaton. Abi ni mo Bill, kis bibot ka gusto ni mo. Kanis paklay mo galon ni siya. Uy. Kagusto na ginanis bibot. Ayaw na. Ay nagsugta. Kung tanyaga kag nindot ka posisyon, dawata kay. Ngayon man ka. Kwapang kay kanya, saligan sa ka. Hala no, di man gud na pagpahay ang trabaho paklay. Kinahanglan na og taas ka kahibaw bahin og mga negosyo. Sagdi lang, Bill. Kami kanini andot ang mamilyonaryo. Kami mo, kuha ni mo. Og taas na posisyon. Bisag kamo papaklay. Di gud ko muuyon kung tanyagan ko ninyo og taas nga ranggo nga posisyon. Mga sikreto ni Happy Ducky-Duck. Tinuod ka ning nakasuat din sa libreto. Ang itik nga ang iyang balhibo mahimong bulawan. Pero kini mga balhibo nga bulawan nga akong nakit-an din sa underground. Dili ka ni sulagma lang? Tinonto. Di ko matuoy ini. Mugna na ni sa nahuna sa nagsuat ining libreto ha. Kining mga sugilanon nga ingon ini, panahon pa ni sa mga istoryang kinaraan. Panahon pas buktot. Huh. Oh, hello. Hello? Hoy, asa naman ka? Busy pa ko, Bren. Napa ko'y gihimo. Ay, asa lagi ka? Na ako sa amo. Sina asa amo? Gani na naman ko niya sa inyo. Oh, Wa magkita ni sa imong kwarto. naade ka diha. Di ako sa underground. Magkita ta sa sala. Sir! Sir, sulubin! Sir! Tabi, yun na, kanya, sama, yun na, kisa man tao gukun ako, yun sama kisa man siya. Sir. Oh, tabi, unsa ba ato, do? Sir, ako di si Ruel, sir. Oh, Ibaw ko nga kakailan ako. Ug ay Oh. kibo nga nakailan ko nimo. Tul kay usa ko sa sinaligan ni Bibot. unsa? Sinaligan ka ni Bibot? Yun na, unsa may imong tuyo na ako? Kay naghandog ko sila. Dula ko importante kay isulti nimo. Ha? Bahin sa unsa man?
pahin si kalaki ni Bibot siyang pamilya. Unsa? Pero sir, dagang kong libawaan may tungkol sa kamatayon sa imong suon. Oh. Nga si Siramon o ni Ma'am Lourdes. Unsa imong nahibawan, ha? Aw, kung gusto ka sir, Oh. kaya kung sinlambiro, Ah, magsabot yata o dapit kung asa ta magsultianay. Nakita na duha. Dagang ko ikumpis na limo bahin sa akong malibawan. Sa kamatayon si Migsuon, sa kamatayon ni Hippie, o sa kamatayon ni Atty. Dayanan. oh, unsa? Ay, adunay tao nga nagpailang Roel ug miduol nako diha sa unahan andot. Ug matod niya, aduna kuno siya kasayuran mahitungod sa kamatayon sa hippie, sa atong abogado, ug ilabi na sa kamatayon ni Ramon ug Lourdes. Unsa? Ug matod pa niya andot, sinaligan kuno siya ni Bibot. Sinaligan siya ni Bibot? O kisa mo kuno'y responsable sa mga krimen, Cho? Wa man siya musulti kung kinsa. Pero aduna siya gihatag nga cellphone number nga magpatawag siya nako aron magsabot mi og sikretong dapit aron adto niya ikumpisal ang tanan niyang nahibawan. Mao ba, Cho? Sa imong pagtuo, Cho, kinsa kang responsable ng tanan? Di pa ko kahatag sa akong opinion andot. Mahibaw na niya na ato ang tanan kung musulti na kato siya sa tanan. Mailang ang taog na sayop ko sa kong katahap, Cho. Gusto kayong kubas kong lugan, Cho, sa imong gisulti. Kay ngano, kinsa gyud ka sa imong katahap ang responsable sa kamatayon sa inyong ginikanan, ha? Lisod man litok ko, Cho, pero musulti lagi rin niya ko nimo. Inigkumpisal na niya itong tao nga nagpaila ni mong siya si Ruel. Oh, tanawon talang andot. Manghinaot lang ta nga musulti gyud to siya sa tanang tinuod. Mayon ta, Cho. Aron mataga na gyud og hustisya ang kamatayon sa mga biktima. Ilabi na gyud ang kamatayon ni Papagmama. Dagan ang ngutanan ako, Bibot. Kung kinsa gyud ang ipuli ni mo ni Lizelle sa iyahang posisyon. Pasagdi lang. Ay kabalakan niya ng mga butanga, Bren. Huwag ko makasabot ni mo, eh. Di ka pa hours na hitabo karon sa imong mga negosyo? Dili pa matod mo na ako at isang adlaw nga mikunhod ang iyong kita ni ining second quarter sa inyong negosyo. Di ba? Ubitaw. Pero dili alarming kay natural nga maubos gyud ang mga negosyo karon tungod sa daghang competition sa market. Ayaw pa yung pagkumpiyansa, Bibot. Dili ni mo nga i-disregard ang ubang perspective sa imong mga negosyo. Kaya numero una ba gyud nga dunay saktong makamanage sa imong business. Kaya kung pasagdan nimo nga bisag kinsa nalay imong itudlo diha, magkaguliyang gyud ang dagan sa imong patigayon. Salamat kay sa imong advices, Bren. Sa ako nang giingon, kontrolado na to ang tanan. Sagdi lang. Musulti na lagi ko nimo. Naibaw ba ako? Nga naglaom gihapon ka atong bela nga mo iimong himuong labaw sa imong kompanya. Tuwa na sab ka na. Di lagi ko gusto nga maglali sa sabtas mga butang nga wa kinahanglan. Okay? Dunay nang ko ipangutanan nimo, be. Bahin man na sa unsa. Mahitungod ba niya ng mga fairy tale ba? Ano ba na siya? Doon na ka ba'y nadungog nga sugilanon na tinuod na siya? Kanang fairy tale? Ngayon ko naabot ko ng imuna-muna ng mga butanga. Wa lang. Kuryoso lang ko sa mga butang kung doon na ba'y tinuod sa man niya ng nadungog nato nga mga balhibo sa itik na mahimong bulawan. Hinasa ko kabibot, uy. Kaukuwad ba yan imuhang sugilanon, uy? Doon ako nadungog nga ang itik manghitlog ko ng bulawan. Pero ako makadungog ang balhibos itik na himong bulawan, uy. Bitaw na. Nande? Pero... mahimo ka na nga doon ay itik na mangitlog o bulawan? Ha? Baya ka, pipot. Kada mga sugilanon nga mga ingon ana, wa na mo tuwa ana ron sa bagong panahon. Aw kanyan to. Doon ay mga matutuhoon kay mga tao pero karon wa na mo tuon ni ana. Uy, binata na kay mga sugilanon nga ingon ana. Binata. Oo. Mao ba? Pero yun na paragod. Ano ba naabot man imo na una, anak?
seryoso makining imuhang naong nangutanan ako bahin ang mga butanga? Wala lang. Kuan man gud. Doon naman lang gud ko'y nabasahan. Sharo, sab. Karoon ka pa din magkabasa og mga fairy tales? Na. Kalimti na lang akong pangutanan nimo. Kay bawo ko nga di ka makasakay nako. Kay kini akong nahuna, weird kaay ni. Bisag asa ra nimo abot. Mao gyud. Kay bulungan yung kay kaguna-una, bibot. Ikaw gyud ha. Cheers na labi. Tamahal lagi sa mga utanon ka nun eh. Walang barato ng panahon na na. Ay! Clay! Uy! Uy, mura si Boy pinalipay ng gani. Boy! Clay! Boy! Oh, Boy, ikaw po din eh. Uy, okay na ko, Boy. Okay na ko. Paklay ko. Kumusta mo rito? Wag po ayaw, Clay. Huh? Mas maayo pa itong nasa si Sir Andot kay makatilaw pa miglami. Karoon kay sus misamot na mura namig mga hayop nga makakaon rami kung mahuma na og kaos bibot. Mo ba? Grabe kay si Sir Bibot, ngilad kay batasan. Gamay kayo og budget ngayang ihatag para pagkaon namong tanan. Mga nga, permigyo ming magmunggos, sahay, tawgi. Kung di tawgi, pulos repolyo among sudaan. Sumungkos og tawgi. Oh. Unya, wala kay plano nga mangita kag lain kasulang trabaho. Mao na iniyas kung nahuna permiklay. Pero abi nimo, Saman? pas kabuang nga bitaw. Doon ako yung sikretong sulti ni Muklay. Makajakpat ng tako. Saman? Ngitaya kag luto? Dili! Paminawa. Aman. Ang nakaingon magunan ni Marta. Kaya kung wa pa lang unta mutugan si Marta ni Bibot, milyonarya namin duha. Marta to sulikat? Mo ba? Anong mamilinaryo mga tao mo, Boy? Mutugag sa dilik ay. Nakakita mi ni Marta og usa ka kahon nga bulawan dito sa ilang underground. Ay! Sa? Bulawan, Clay, bulawan. Kana bang gold? Pirtir bang ninduta og purmas mga bulawan kay purmag balhibo. Usta! Hatay paragod na buyitin sa ha? Nakakita mo ni Marta. Imo na kaso Marta no? Kita bulawan nga pun magbalibo. Ulagi. Kana murag balibos ite. Ulagi, Clay, ulagi. Ang nakasayo kay mi piaits Marta nga to ni Bibot. Mao to nga wana ni noon na mo makuha tong mga gold. Sayang lagi kayo. O sa gidaghanon sa balhibo nga bulawan. Puno ang usa ka kahon. Kana bang murag gamay kaban ba, Clay? Sa pa may mo nakita dito. Maor man to. Wala gilain? Kuan day kana ibabaw tong kahon. Dunay gamay librito. Dahil nakasuat na mga sikreto ni Happy man tingali to. Wala. Siya na. Mauna gito. Sa imo na gito, Clay. Charones, naungo na ka, Clay. Ay, mabalibog niyo nakita na. Dito ra tutupad sa kahon. Hawa na to namo tagda kay hawa naman to importante. Ang mahinungdanon adto mao ang mga bulawan. Boy, nakuyang nyo nimo. Siya na, Clay. Hatagan ti ka kinintos, ha? Kuha atong librito nga, imo nakita niya, ihatag na ako. Unsa, kininto sa imong yatag nga ko. May na kinag... Tihikas na kuhan. Mahalam sa noong ka. Tihikas. May na kinintos, ay! Para librito na! Kuha atong dayon niya, ihatag din ako kay hatagan ti ka kinintos. Pascal, sura na ay. Basta ba kalasod? Ang underground karon off limits na. Di na pasudlan ni si Bibot. Unsa? Mayo. Paminaw, ha? Ha? Paminaw. Ha? Himuhang mo sa kalibo kay akong kuhaon dito. Taon, ay. Akong pangitaan og paagi nga makuha gyud nako dito. Presyo na din magkapasayon. Presyo na din. Skatihikas. Nya sa man, magkapasali ka. Makuha ni mo karon. Oh, pasaling na ko basahin mo na mo sa kalibo. Kahilasa din. Namahal naman ka ay. Sige. Himuon ako sa klibo. Pero muadbas ko 500 sa. Okay na. Tingbo na to ay! Kung nakuha mo librito, no? Laya pa na. Na marunong no. Para mo gana sa tabanon, sabi na siya, kuhao na akong 500 saan. Una, inig naana ang librito, mudugang na lang ka na akong 500. Banyaga. Pero di ba masayang ako kahago ba nun sa stilar, biyan ni mo, Clay. Nagkabangis ka man, yate. May Ricky ko, Clay, no, sa mga, Clay. Kuwang man akong kwarta, dire. Di ako 300. Ha, kinasa. Tungagan yan na ako og 700.
inigda ng librito, ha? Pita, isus, pita. Sige na lang, Bi. Oh, kasputin ko ni mo, tay. Asa ka paingon? Mag-uhan ka. Magpakuyog ko nimo. Ha? Asa man ta, tay? Atong hapitol si Andot ug si Paklay. Paninglo na ko sila lagi sada kong si Kumel. Hala. Ha? Maningil gidi ay katay? Ano sa mga saad na nila? Hala. Ano to sila paningla, tay? Uy, mauwaw ta. Nakabayad na ba sila lag 5 million din show? Madupli na ilang bayad. Lahi ito ang kang dinsyo. Lahi ni ako ha. Kaya sila bisaan nga ilang kung hatag si Kumel. Hala. Ikaw, tay, ay, grabe naman sa ka, uy. Ako ba'y nakakita atong itik ha? Unya, waka manangid na ako nga imo dahil gibaligyan ko sa kagatos. Ako ba'y itong iulit lang andot, nga way bayad. Unya, nagbinuang ka. Alam niya, Bila! Kung misulti pa lang kang muhatag dahil sila si Kumel, wato na ko ibaligyan usang gatos ni dinsyo. Mo ito na hinayag na noon ko, hala. Imo naman to nabaligyan, wala kay labot adto. Mga ayaw pa bayra sila si andot sa imong mga binuang. Huwag ko mamugos nila, day. Ha? Huwag ko mamugos nila. Sila yung misahad na ako nga, tagan ko lang si Kumel. Kunya ako niya balibaran. Bisan patay, uy. Ikaw na lang untay may una-una. Grabe naman sa nimo, uy. Ah! Uy. Basta ako! Maningil ko nila. Dako kisag bakpa, uy. Kung di mo kuyungan, bahala ka. Ako maningil ko lang isa, dyan ako. Hala! Hala! Ay, kapait. Ang sao naman is tatay, uy. Makaingon mo sa tagsana, all. Kumusta, Tio? Nakontak na nimo katong tao nga gingalan og Luwil? Mo'y gisigihan ako kontak karon Andot. Pero igo man mo ring ang cellphone niya, di man mo tubag. Uy, basin og wato'y klarong tawahan na, Tio. Ako bitong gitext kan nga ako tong ika-istorya niya gahapon. O asab ko makadawat og reply gikan niya. Dili ka scam tong tawahan na, Tio. Na siya rin makatubag niya ng pangutanaha Andot. Andot! Oh. Dot! Oh. Dot! Nagdali man ni si Paklay nga nagpaingon din eh. Dot! Dot! Oh. Andot! Oy. Laro niya. Oy. Kay. Rubin, Oy. may hapon ni Mr. Rubin, may hapon ni Oh, Mr. Ngano man kaklay, gikutasam kag mayo Si diha. Rubin, si Rubin. Oh, Tabi yun ha, wakay labot, wakay labot. Ah. Tabi yun sa kay, wakay labot. Sige, sige. Doon ako'y kamay isulting andot. Sige, sige. Unsa man na. Sige. Wala kay labot. Unsa man na. Sama ka, oy. Kaniya pa man sab ko'y buhaton. Sige lang, sige lang. Sige, padayon na di. Kana, kaniyot kay ni. Dot, dali. Dili ka magsulti, dali. Dali. Dot. Sige, dot. Sulti na usa man na imo isulti nako. Sige, dot. Mino. Dot, si Malakas. Boy Kidlat. Oh, Ha? Kidhat ba? Boy Kidhat ba? Oh. Ang usas katabang ni Bibot sa ilang bay. Doon sige balita na ko, Dot. Unsa man? Dot, pamino. Dot. Pastilan. Matun niya. Nakakita ko siya ko sa kahon nga bulawan dito sa underground sa inyong bay. Bulawan nga. Puro magbalibo. Ha? Tinuod kaklay? Tinawad lagi, Dot. Muna ang isulti ni Boy na ako. Paminaw bayo. Dito nila makita sa underground ang daghang bulawan. Uligi ko no, Dot. Unya nakakonsilo, Dot. Kaya dito ko na ibabawas kahon. Nakakita ko sa librito nga. Doon ay uluhan nga. Mga sekreto ni Happy. Mao ba klay? Maulagi. Mura magkakautuon ako. Mao! Ako gito kisa. Ay! Naunsa ka man. Ako gito kisa nga mahatag kung sa kalibo. Kung mahatag niya ang librito din hinato. Nangay nag-advance 300. Ihatag ko niya. Ihatag ko niya ang city kung mahatag na niya ang butang din hinato. May noon klay. Imo ba siyang gisultihan sa kamahinungdanon at tong butanga? Wow, uy. Unsa mo ibang an ka paklay gugo. Wa ko magsaba na, Dot. Sikreto na nato. Nindot kay na imo balita klay da. Nalipa kay kuan na klay. Dot, pasti na, Dot. Dot. Siya ng dot. Di na ko paabot. Gusto na kong makadiskubre sa ng sikreto ni Happy, Dot. Mayon tawag mo na naitubag sa atong mga pangutana bahin ni Happy Clay. Nagduda ko, Dot. Murag maon yung gini ang atong ipaabot. Madato na kita na! Walay problema na ako, Bel. Nakasabot ko kung nanong di dayon nimo masanong ang akong tanyag diha nimo. Pero panahon nga makahukom na gani ka, Bel. Ayaw pagpanuko sa pagsulti nako, ha? Kay ihatag din ako nimo ang posisyon. Nakahukom na ko, Bibot.
Di gid ko angayan nga modawat sa imong tanyag kay di ko takos para ng mga butanga. Bueno. Akong gitahod ang imong desisyon. Doon na lang hinoon ko'y laing ihangyo nimo. Unsa man? May mo ba nga ugma sa gabi invite unti ka og dinner? Ha? Ayaw ko kayo na nga imo na sa kong balibaran. Kuhaon ti ka din ugma sa mga alas 6 sa gabi. Unya, ay kabala ka mamauli rin ta. Pasensya na gid kaayo bibot ha. Daghan kog buhatonon din hikoy. Di ko ni mo hatagan og higayon bisag ka usala nga ma-invite ka. Kalipay og garbo ko kana. Bila. Nga mauban ka bisag usalang kay gayon. Wa man ko maanad og mga ingon anak bibot. Labi na mo gawas ko og gabi uban og lalaki. Wa ka ba'y salig na ko? Di man sad siguro sabton nga kung di mo kuyog, wa ko mosalig nimo. Wa lang gid ko maanad og ingon anak bibot. Bisag ka usalang kay gayon? Pasensya na gid kaayo. Wa pa gid mahitabo sukad nga mo kuyog og laing tawo. Hinaot na masabtan sad ko nimo ha. Bueno. Di ko makapugos nimo. Pero may mo bag mangutana ko nimo, Bel? Sige, pangutan na lang. Unsa man na? Di na lang ginako liko-likoon pa nga akong tuyo diyan nimo ba? Sa pagkatinuod ba yan, no? Dugay na ko nakagusto nimo. Gusto na ko nga ikaw mamahimo na kong kauban sa tibok na akong kinabuhi. Ha? Bella, gusto kong masayod si mong tabag. Nahikugma kay ko nimo. Adyo na pa'y paglaom ang akong dakong gugma diyan nimo. Di ka subok ko, Pipot. Gawas ka di pa ko andam. Di sa ko gusto nga palaumon pati ka bahid ang mga butanga. Gusto ra nako nga kutob ra gyud sa panaghigalaay, Pipot. Oh my goodness. Mao ba? Okay. Grespeto o gitahod na kung imo mga desisyon karon. Pero timan ang akong gugma ni Bila, makapaabot bisan kanus apa. Tinawag ka tong gisulti ni Boy ni Muklay? Noon sa mga gaduto. Noon sa mga ka? Mura magdi ka mo tuon ako noon? Tinuod lagi tingalit to? Kaya nga nung naka-escort man siya nga happy. Mga sekreto ni happy, yung nalitok tinin ako. Pero karon magkangalaw ang inyong sabot nga magkita mo aron iyang ihatag nimo ang librito. Mamaya po, pirdaan to siya nasultin ako nga. Basin doon ay kakulian kay gididan ng bibot nga magkasulsan doon gaon. Unya iyang giingon ako nga, paliguroon ko na niya, karon adlaw. May tingali klay nga ato siyang adtuon sa bayog ma. Mao bito, mao na nas kong nauna. Sayo na to siya adto dito. Imo sa kasyang gitiksan. Text og tawag pero huwag siya response na tudot. Magi personalon gid siya adto dito. Mas may pa. May gabi. Oy. Uy, gabi na magayon. Hindi pa dahil mo pantaw. Cho. Doon na lang may gisgutan, Cho. Amin diri, nay. Amin. Ya, Adot. Kamusta naman ang imong itik, ha? Nada sa suod sa kong kwarto, Cho. Makalingaw kayo nga itik. Gusto kayong sayaw? May na kayong TikTok. Ay, noon. Cho, ako si Paklay. Dako yung pagtuong. Kanang atong itik, mao gyud na magdana tuon niyag surte. Diri si Ruben diri. Padol mo dunggan. Ha. Ay, pinagi ng itika. Madato niya tabagbalik. Isti, kamo dai madato magbalik. Pero ako madato pa. Madato. Gano'n nakaingon ka man yan ng madato may pagbalik, ha, Paklay? Hina. Kuan, Cho, kanang bot pasabot ba? Oo. Madato ta kay magdaman sa surte. Wala, sakto magkasulti. Sakto. Ako, Andot, Paklay, wala ko mangandoy nga madato pagbalik. Hilasa. Wala ka mga andoy? Oh. Nga naman, sir. Nga no? Ay, tiguang na ko, Paklay. Wala ko ilaing pangandoy nga mahatagan yun justisya
Ang mga nanghitabo din ug masulbad ang kaso kung kinsa gyud nagpatay sa akong igsuon nga si Ramon ug sa iyang asawa nga si Lourdes. Gusto ka, Tso. Mo sanay nias kong kasing-kasing ug hunahuna. Sagdilan, Tso. Gibati na ko sunahan nga ang tanan doon na ragi kasulbaran. Sigurado ko nga mahatagan yun og gustisya ang kamatayon ni Papa ug Mama. Gabi naman kaayo, Bibot. Moato kita kasino. Wala na problema. 24 oras ng kasino. Nga giuban pa man jud ko nimo eh. Tungkol kay magdaka na akong swerte. Lingaw-lingaw pero dang pangwarta ba? Mobalik na sab kas imong bisyo kani adto. Dako baya kay kag pildi anak permi kani adto. Wara to na ako, Bren. Nagsalig lang jud kanu. Kabi wa nas papa nimo magsigig padlong sa imong bisyo. Natural! Karon na hinuon nga wala sila. Muhunong na hinuon ko nining bisyuha. Aw mo lagi. Aw mapatuyang jud ka karon. Lahi nga akong feelings karon, Bren. Sigurado ko nga mudaog niya ako nini. Labi na kay kauban ti ka karon. Pag hinahinay baya karon, Bibot. Pag hinahinay. Kaya nakaila baya kay ko nimo. Lain na pag kag mapildi kay mugara kag samot sa imong kwarta. Basin imo lang unya nang iwaldas usa ka gabi eh. Relax lang, okay? Mag-enjoy ta karong gabi una. Ayan tumayin laki ni mga anak abyak. Kaganon ba, Haguryo? Nada. Ito akong gisugos pagpaningil sa utang ni Bintang. Bila ko gipasok ni mo diya. Hanggaw. Pamilya ba? Pamilya. Ako kauyo ni kalaking bila. Si Bibot sa'yo kay miuli gabi ito kay nanlood, hala. Usay nanlood ba? Ngano nakasiguro man kang nanlood, Aber? Misuti na ko si Bibot kahuy-huy kay abaga. Puting huy-huya. Kay si Bila, pulos ang balibad niya, hala. Sa may balibad ni Bila niya. Numero 1! Ang imong anak sige balibad sa nindot kentanya at trabahong Bibot niya. Hala. Ikadua, gidapit siyang panihapon, karon untang gabi. May balibad siya po siya, hala. O matupang Bibot, ng imong anak may prangka niya. Ngawa, kuno siya gustong Bibot, hala. Oh, unya. O sa may problema na to, anak, ha, Goryo? O sa may daotan sigbuhat ni Bela. Abi ka nagsige siyag balibad, mo na nakapangilad niya. Mula niya! Kangilad na pamatiyon sige balibad sa mga nindot nga kaayuhan. Mga nindot nga kahigayunan. Hala. Buang ang tao magsigilag balibad sa mga nindot nga tanyag, hala. Ay, kanimo, Goryo. O sa ba, nauyon yun ka ni Bibot? Nauyon kay kong Bibot? O pa na ako na makalabaw niya, hala. Aw, nauyong ka man ka niya, Goryo. Ay, kamo nalay pag-uban. O, kung gusto ka, ikaw nalay pakigminyo niya. Ay, ako bugal-bugal ay! Oh. Ay, ikaw kagiron. Ikay nakauyon. Magtinanong kong istorya pas tayo astong anak, hala. Kana bang imong style, Goryo ba? Usba ko nun na, be? Kay kinaraan na kay ng estilo, ha? Pagsuti ingon ana abyang, uy! Ikaw kagiron. Bisay Sakit na ko, sige yung kagiron ka. Ako, bisay kinarani ako mo ni pinaka-epektibo o mo labing sakto makayagos ka og maustong anak, hala. Ay, ano lang gani, Goryo? Nakailan na kaay ko nimo, oy. Akadato, rag yung Bibot, may mong giapas niya. Shut up! Oh, shut up. Shut up. Abyang ika. Kita yung mag-away ni kalakiha ko. Pasakaan ko na mong tumo-tumong istorya, hala. Shut up, sad! Hilom diha, Goryo. Noong sa mga mga tiguang na ta. Gamay na lay kuwang nato para magkapirma ang wati nato di kalibutan na. Wati? Uy, ako pa ni mo, no? Di ka mangandoy anang madunahan ka. Apil mo wati? Oh, bitaw ka di tinood. Wati? Hoy, paminaw sa ay pangandoy maadunahan ka. Ang ayan lang nga makaton ka o makontintos mga butang nga naan ni mo. Hilom niya, abiyang! Ay, kung ipanesin nyo, huwag mo damgo ni kalibutan na, hala. Timan ini, abiyang, ha? Kung di ka katambang si mong anak, alisto ka lang, ha? Mahimog kung yung kaaway ni Baya, hala. Kay mga supakiro mo na ko, hala. Ha, bahala ka dihang Goryo, ha ka.
Suko lang taman si imong kaugalingon diha. Suluhan ang imong gibate diha. Sayo hagon ninyo, Clay. Sinandot. Sayo gamitin ni boy. Kay among kuhaon ang librito nga imong giingon pa Clay. Ay, pasensya na kayo ninyo, sir. Isudyo kayo sudlo ng underground. Pero gilaka na mga pultahan. Boy, misaan ka na ako. Nga imo palikabutan na makuha niyo mo. Ni-advance bigay 300 ako. O lagi. Pero sa man ako nga di man ko kasudit to. Naba na si Bibot. Nawa, sir. Kagabi pa tong muli. Boy, Usahay, hapon na siya mauli. duta takas ulian ten tingog Ayo, mo. ayo, Pasudla lang mi boy, pasudla mi. Uy, di mahimo, uy. Maputbol ko din kung pasudlon tamo. Siya. Isod na kayo, Clay. Kay naidagang mata ni Pita. Yeah. Isa may nagkupot si Yahweh ron sa underground. Tuwa ni Marta, sir. Yeah. Tuwa rin Marta. Sige. Ina dito si Marta nga niya ako, nangita ko niya. Pati para gulo na, sir. Nga nung interesado mo kayo mo itong librito. Sumay na ito niya. Ako ato siya, boy. Ako to. Na ato siya sentimental value na ako. Oh, di ay mo, hara ito. Oo. Mao nga, gusto na akong kuhaon kay handumanan to na ako na nipapagmama. Sige, sir. Pabuta ko ninyo, ha? Pabuta ko ninyo diya. Akong tawagos Marta. Suway lang ko niya tughangyo kung musugot ba nga. Pablihan itong kaliyot ang underground. Sige, boy. Ug daghang salamat ha. Magpaabot minimo din eh. Sir! Pasensya na kit kaayo nga dito pasudod dito sa suat. Kaya basa na makasapaan ni Sir Bibot. Okay ra, Marta. Doon na lang may ihangyo nimo. Tungkol siya man na, sir. Naman kuno nimo ang Yahweh's underground. Oo, sir. Ako nagkupot ini. Kaya di man pasudla ni bisan kinsang underground ni Sir Bibot. Bangyo lang minimo, Marta, nga. Tugutan lang ko nimo bisag kadyot lang si boy nga makasud dito. Kinara ko ipakuha niya nga akong librito. Dili na pagid mahimo, sir. Ako mo ko'y makasabay. Kadyot ramang kaayo. Di abtan og 10 minutos. Igo na kuha ni boy ang librito, unya dayo mamauli na dayon me. Bitaw. Ano lang may magpaabot ni gawas? Bitaw. Bitaw, Marta, bitaw. Kaliyot na bitaw kayo. Mata. Kung nakarespeto si Andot, ako respetuhi. Ha? Mahatag mo ko sa klibo. Basta, imo siya tugutan nga. Kasi kadiyot lang. Pili hatag ni mo niya, Clay. Usak libo. Oh boy, nganday. Di may magpunan ni mga kuha. Pilay! Nagsabot, bida sa kaoy. Aboy na. Musugot ka. Pero kaniyot ha. Kinahanglan nga inyong dalikon. Kadiyot sa kina, Marta, kadiyot sa kina. Hatagan ka na mo ko sa klibo lagi. Okay na di ko ninyo tagaan. Basta dalikon na ninyo. Sige, Clay, lang. Clay. Ako na lang kuha onda ng citizens, Clay. Para di na ako maningil ninyo, Clay. Bida. Ini kakuha lagi librito. Ay, kuha na lang ako daan. Aron mo diritso na lang sa buglakaw. Nagkabarunong naman ka, boy. Na boy, oh. Sa kalibo ni. Oh, naka-advance na, uy. Ano? Naka-advance. Ilo. Salamat kayo, Sir Randot. Tabi o ninyo, Sir Andot. Tabi o na. Ano na usapin ng kalibutan? O nagitarong. Pwede business Susa? boy kid hat. Di ka pakansin tawahan na da. Ay, sagdi na lang, good. Sagdi na lang. Ang importante nga makuha na to ang butang. Uy, mata na Bibot kay hapon na. Uy, Saan naman ulas ha? hapon na una, uy. Last time na. Kaon una, kaya na ako'y giandam ni mga paboritong pagkaon ni mo. Nahubog ba yun ang bayo gabi eh. Pati ni mo hubog ka, uy. Ako na lang ganin nag-drive ni mo, paingon nga ni. Yung sa man ako pagsaka din sa imong kwarto. Giagag ti ka. Nga, sige kag-kiss na ako. Ha? Ako nang gibuhat ni mo? Zaba ka di, uy. Siksya ka pa diha. Pero may man imong buhaton din ako kung mahubog ka. Nun, sorry gig kayo, Bren. Nawag ko mahibaw niya na. No, walay kaso Bibot, uy. Naanad ako ni mo, anak. Eh, Ang ako naghiwa mo uyo na ni mo, kay kung masugal ka, bulto-bulto. Malagwa kay preno. Puanga pito. Ay, puanga yun. Wagi ko'y swerte gabi eh. Tibok adlaw kagahapon, wagi ko'y swerte. Sa sunod lagi, paminaw na ko. Kay basin ba ka ng imong kadato, no? Mahurot na tungod lang ni anang imong bisyo. Imposible nun kaya nang mahitabo na ako, Bren. Sayang tuod, pero di ko mahutang ng kwarta, eh.
No, ayaw ba yung kumpiyansa, Bibot? Kinahanglan maminaw dyan ka na ako. Di na natin maglalis, ana. Tagay sa kong kape, be. Ukaon raw niya kung karong taon-taon. Paminaw mayo, habila. Paminaw ako. Di ko gusto maglalis sa bunyata ini. Hala, Bahin sa unsa man na, tay. bahin bibot. Kagabi, huy-huy kayong abaga. Kita palang kapting huy-huya. Naibaw ko. Nga, huwag kang kauyon niya. Hala. Amot nga, no? Kaya ako kasabot sa iyong mga katarungan. Hala. Pasag din na lang. Kaya mo man ang pagbuot. Hala. Bitaw, tay. Pasabihin na lang ko sa akong mga desisyon, good, tay. Kini ako ahangyo lang niya. Hala. Amahan ko nimo. O kanunay ko naglantaw sa imong kayuhan. Hala. Naibaw, bitaw ko, ana, tay. Si Bibot may kinang tao. Di maayo nga, tanan na lang niyang hangyo ni mo, imong balibaran, hala. Sa mapananglit ka, mudapit siya ni mo pangaon, mananauksin ni, makipanuroy pananglit, sa nung nga sa panagsa, uy, hala. Balag magkakauyon niya, ha? Ay, may kalibot nga, ato siyang agawon, hala. Huwag mong kumalimot, ana, tay. Ako naman siyang gidaygan ng mga butanga nga wa ko maan ng kaon-kaon sa gawas, mga taog sini, nya suroy-suroy. Di na may na magsikag balibad, hala. Masama ng prampahan kong diretsyo, tay. Kaya aron di na siya magdahom, di na siya magsigi og dapit na ako. Pati-pati-pati-sura ng pasabton bila. Usaw man tao kapag pasabot, aron di ka masig balik-balik, masig balik-balik og tambag nimo, hala. Ako pasabli mo tay no, aron di ka mahago og pangabugar ni Bibot. Ayaw na sige panambag na ako. Kaya may kilainan ng imong gisulti sa hangyo ni Bibot diri nako tay. Pagkangaan na lang ay mo kong amahan, mo tahuro ng akong isulti nimo, hala. Anang lain lang tay. Ay sig balik-balik og kiskot anang Bibot good kay kapoy kay paminawon uy. Wanya! Wala sila yung makayo nimo, hala. Si Bibot lamang yun. Siya mo ako nakitang makahuas sa itong kakabus, hala. Di ko mo tuo ana tay. Naay daghang diskarte sa kinabuhi nga wa mag-agad ni Bibot ang atong kaugmaon. Bawhag ka! So? Bawhag! Untoy kikag mga tarungan. Ang andi ko bisag unsa tay. Bawhag! Basta ako, di gyud di mausab ang akong prinsipyo. Bawhag. O baruganin nako nga di gyud mahok ang akong kaugalingon ngadto ni Bibot. Gahal-hal ka lang! Ay, naman is boy, eh. Nahap na tagpinaabot niya. Wala magmagawa sa balik. Malas duta lang. Pupaging karaho. Hida ko na magkito ganansya na. Marunong kayo. Balik 3,000 ko to. Yan nakuhang bayad. Pabuto na lang yun nato, Clay. Pero gutom lang kayo gudot. Ha? Wala pa bitay kaon. Sukat pagkabuntag. Kunya, lapan na paniod to. Binong, nabay dool nga karinderya din eh. Mga ulat tagdali. Nga ada sunahan dot. Silang piping bika. Ngala, kana. Uy, tungang nis ko tagkaon eh. Mukaon sa tingin eh. Naday karaho. Dari karaho dot. Uy, karaho, dari. Dari karaho. Sir, Dari. sinsya na kayo ninyo nga nagpaabot mong dugay. Niyara din mo din eh. Umaon eh. Paingon. Mga on, ayun, mga on eh. Yay, makulis ka. Marunong lagi ka. Asa man ta mo dapit. Sama dia. Among gusto ko. Boy, kaning mga uni boy kay init na kayo diha dool sa gate mo nga nagpalandong midinhi sa kakahuyan. Pero okay kaso boy. Ano sa mahay ng mga librito? Hay na. Wala gina problema, sir. Wala gina ko makita eh. Usa! Huwag mo makita eh. Siya rin naman sa gaboy. Ipapawat pinagdugay niya. O pag hindi mo makita eh. Mabitaw na dugay ko kay ako pang gipangita og mayo kay nawa dito dapit sa may gamayng lamisa. Binangkal sa iro ni mo, boy. Sus, hindi pa ka mo reply sa mong text. Tawag, ipapaabot pag email mong dugay. Di ko ka-reply sa inyong text kay ako'y load. Ngunyan, hindi pa ka mo tawag. Ha? Di sa ko katubag kay kubaw ng speakers kong cellphone. Para katarungan niyo, boy. Hindi katarungan niyo. Sus, sikat panghambog ka na mo cellphone niya. Gubaon niya na. Sa imong paminaw boy. Di mo ka to nabutang. Naambot lang, sir. Basta kay akong gipangita sa dapit nga akong himunduman. Ambot lang ka ug wa baka tumahipo sa ubang katabang sa sud. Mao ba? Inatay ba ni mo eh? Uy, man yung makiti, boy. Ayaw mo saan na mo? Ayaw mo kong ihatag na mo karon. Saan naman ito? Kung makitaan, unya wa pa mo makit sa mga ko ihatag ninyo. Be, iuli na itong pasok ng bayad mo, be. Iuli ito. Uy, nga gutong yuli man nga. Pwerte na akong kapuya pangita. Muna ka daot ya! Ingong bitaw ko, ngaon niya lang bayad, piyado sa kikal. Natural mo lang na kay natural mo lang na kay nga bayran ko ninyo. Bayran ninyong kagos tao.
Di ba yan lalim pagsigig suot dito sa underground o kinangita itong librito? Siyaro, saan? Siyaro? Miltris na tong among nahatag ni mo. May iulilaw na ni mong 1,000. Bahala ng 300. Sagdi lang moy. Okay ra nga dito nimo iuli among kwarta pero hangion gyapon ka na mo nga ayaw gyud hunungis pagpangita atong butanga ha. Kay bililhon kayo tanako. Oo, sir. Wala na problema, sir. Kay sa panahon nga mauli to nimo nako ang akong librito. Hatagan ta kag laing premyo. Ha? Premyo? Pila may mga premyo, sir? Magdepende boy. Kung madali nimo nga makitaan ang librito, hatagan ta kag 10,000. Ha? 10,000? Wow! Okay kayo, sir. Okay kayo. Pero kung madugay-dugay gani, ang minusan ako ang premyo dan nimo. Pila man sa sir kung mapanog si Mana. Taga na tagang 5,000. Oh, bintaha gyapon, sir. Okay ra gyapon ko na. Unang maduha ka si Mana, sir. 2,000 ay ako ihatag nimo. Unang mausan ang kabuhan, sir. Hatagan natin kag panigrilyo. Sige, okay gyapon ko na, sir. Pero ako yung paningkamutan nga makitaan ako sudin ni si Manaha. Ayaw pa butag lang si Mana. Ayaw pa abta. Ha? Ayaw matagan taga 10,000. Wala kay, sir. Ako na paningkamutan. Siguro Oh, Siguro wala kay. Kinulon na ginanamong hamong sa atin mo. Wala kay. Lagi tuon. Tuon tadayon mo sa inyo. Ayaw! Ariyon ka po ka na mo. Ariyon ka na mo. Ha? Gawa sa laming daan din ha? Mga alas 8 buntag, ha? Ha? Oh, sige. Ari klaro. Pasensya na kayo, Tio, nga nahapunan min paklay, Tio. Oh, okay ra Andot. Baguhay pa lang yun nga nanawag nako katong ginganlan og Roel. Ha? Nanawag nimo og balik, Tio? Oo, niya sa may balita. Ugma ko sa hapon, magkita mi sa usa ka dapit nga mingaw. Mubalik siya og tawag nako aron iyang i-confirm kung asa gyud ang final namong panagkita. Nindot ang balita, Tio, da. Di ba may muban ko nimo ugma, Tio? Kung magkita mo niya? So ayan ako pangutana kung musugot ba siya. Manawag man ko to siya nako ugmang sayo. Di na ko kapabot nga musulti na siya sa tanan ng naibawan, Tio. Tanawon talang Andot kung unsay resulta niya ning tanan. Pero, Tio, wa magkatoy gipangayo nga pabor ng tawana. Wa man sa Andot. Ayaw biya gyud kumpiyansa, Tio, ha? Wa biya ta kaila to tawana. Basin baya og malitag unya tayo ni. Ako nang siguroon Andot nga di ta mayabon ini. Mahibaw na niya nato ugma kung musulti ra gyud siya sa tanan. Nalingaw may naong basa nining libreto ha. Sa ko imo nahimot andi ha. Ay, nagkatawa ko yun yung pagkasultiha ba. Ha? Nga, kini ko nung itik, makahimo siya daghang balhibo nga bulawan kon makakita ko no siya og right partner. Unya, ipakasal gid ko no silang duha sa pare. Kaysa higayon nga magmate ang duha, matangtang kuno ang balhibo og mahimong bulawan. Kada kuno adlaw, magsigi kuno og birada ang itik, unya sige sa kuno ka tangtang ang iyang balhibo. Oh, unya, maupaw ang itik ang nagalaki ha. Magsige masag kuno katubo. Paspas masab kuno ang pagtubo sa iyang balhibo. Ay, tay para gud una. Yan ba ni basa man ka ng libretoha nga nonsense man kaina? Na-intriga lagi ko ini, Brin. Kaya niya pa, oh. Ginahanglan ko no nga makasal gid ko sa simbahan ang itik. Asa man sa simbahan ha? Sa Katoliko, sa mga Protestante. Awa, masigis ko tayo hinoon din kung nasa simbahan na. Sao pa ka binungang man imong gibasa bibot. Ay, lagi. Ay, ako pa ni mo no, imo nang ilabay o kaha, imo na sunugon, aron di ka matuntuan ang mga butanga. Pasag din na lang ko, Brin. Basta, nalingaw gikog basa na ining libretoha. Kaya abig ko nimo, mura magugdunay relasyon kining libretoha sa akong nakita dito sa underground. So? Sa ko nagipang yaw-yaw ni mo diha, bot? Pakit unti kag sample sa akong nakita dito sa silong, ha? Ma-impress gid ka ini. Dira ay. Kining akong gipabuhat og gamayng karton. Sama na siya? Tanawa. Kita kay ni? Kini? Oh. Balhibo ni sa itik. Ako ning gipatan og mga eksperto. Miingon sila nga authentic gold kuno ni. 24 karat gold. Nga, diin man na ni mo.
Nakita na ako diya sa among underground. Adi ay. Nga sa ato pa, sa pagkakita ni mo ini, nagtuok ka nga kining librito ha, nagtugan ni mo nga dunay itik nga ang balhibo, mahimong bulawan. Pamasyon lang. Ay, baya kabibot, uy. Mahibong man ka kung doon na mo'y mga gold dinis inyo. Madaan naman mong adunahan. O gawas pa, nag-usi ka lang sa imong oras. Nga motubay kag ingon ni ana mga sugilanon. Basin gihimo na si imong mga ginikanan ka ni adto sa gagmay pa mo. Aron lingawon mong istoryag ingon ana. Na, wa gyud ko kadungog ang istoryahan ming mama ug papabahin ini. Nga ingon ini nga mga sugilanon rin. Na- Wa gyud ko mahinomdom gyud. Ambot lang nimo oy. Para nako no. Klaro na kay nang binuang ng istorya ha. Di mo'y itik ipakasal. Sa ka diha oy. Onyag di ipakasal. Di kayo mo gold. Oh, di. No. Grabe na kung atik anang librito ha. Diin ka na mapunitis imong mga ginikanan. Uy, lain po ato uy. Unsa man? Madayon tag-hangout ka ng gabi eh. Magkasino gihapon ta, Bren. Nasab? Ay, lagkatagam ko. Wa man gani ko mabala ka nga dako upil di anang sugal. Ikaw na ba hinoon? Uban nila ko kay malingaw ra kay ko kung naa ka sa kong tupad. Oh, Ha? nahala. Mam kay imong gusto. Di man juga kapapugo na ko. Nahala, sige. Hotda ng imong kwarta sugal, bibot. Mga doon tadot? Nga doon na ta. Malangis sa tani, Tio Robin. Tiyo! Tiyo! Oh, ano? Buat doon namin kaniyos pikas. Tawag lang yan ako, Tiyo, ha, kung... Kuhan ba, may nayon ba tawag lakaw ron? Sige lang, Andot. Mutawag rin ko. Sige, ariyo namin. Mubalik namin na yun. Sige. Mabay! Tanak ko eh. Mabay! Babay. Kadit lang. Oh. Uy, di ba si... Niguri ba na napaingon nga ni? Tuda. Wana. Nahibar ko stoyo ng tigwa nga dot. Maglay! Andot! Asa pa mong duha? Hala! May buntag ni Kuryo. Sa'yo lagi taron. Kaya may sayo ko kaya maningil ko sa inyong utang. Daan ba ko? Sa daan pa ka. Ay. Naamoy utang na ako. Unsa man? Hoy, plano ang inyo kong bayaran? Nay Kuryo, pila ka nito yung among utang ni mo? 5,000! Kuya, warigis panahon. Dakuan ikaw sa bas panahon nun to eh. Daghan kayo mamariglahay. Daghan kayo laki. Daghan marunong. Siya mamaliglay! Siya marunong! Magtuptos pa ayo ha. Di palisod pa yung bugnoon eh. Pagkarong diya paglaya. Lanlanon di karon. Inyong nagisada ako mo sa inyo kong bayaran. Nay Di palisod Kuryo, nay. ayo ha. Layugon mo. Nay. Ay, ala ka, nay. May mo bag among utangon yapon namo ang among utang ni mo, nay? O siya utangon! Doon ay tubo kung yung utangon o ikaduha. Pila may tubo, nay? Kung di mo kabayad doon, may mo ng 6,000 sa sunod akong paningil. Ku agtobos. Bugno ta. Nasud ayo. Nakle. Nga, kano sa aman ka? Sunod nangil. Kano sa aman? Ha? Kano sa aman ka? Sunod nangil. Namo ni. Ha? Ugma! Masis... Sa ato ba? Kadano na itubo? Nga usa ka libo? Kung di kabayad ni mo? Maunay akong patsakaran. Hala, para di na mo kautang na ako sunod. Gabihan ni mo sa? Ha? Pigan pa man yung 5-6? Ano, di mo magabihan na bayari ko nyo karon. Samtang wapay tubo. Kaya kung utangon ka po ninyo ang kwarta nga, wapa nyo mabayari. May mo na ng 6,000 ugma, hala. Kanang, di ba pwede muhangyo, nay? Murag dakuratod kayo ng usa ka libong tubo kadadlaw na. Di ba may mo usa ka gatos na lang kadadlaw, nay? Dako mga po na. Ako isa di mo, nay, sa sunod buwan, bayaran ka na mo. Sa. Puntahon sa na ko, may na mahibaw ang pilay tubo kung maabtag sunod buwan, ha? Puntahon sa na ko, Gimulan na to na City Mail, noy. Kumbati na. Basta, bayaran na lagi ka na mo. So nga, kuan, apikihan manggod mi sa kwarta karon. Sige. Sugot ko. Si Timel na lang. Basta siguro abay ha, sunod buwan ha. Balikon ta mo din ha. O lagi, noy. Mata no, saan? May butag baboy ihaw. Ano ka, oy? Saman, Marta. Wala
ba? Di ba nangiga makatong librito? Oo, nga naman, nakita mo. Tuwa sa sala, hipon sa mga libro nga gibutangan ilawom sa tibok kopi tibol. Oo ba? Sigurado ka, Marta. Di ba na mo to'y uluhan nga mga sekreto ni Happy Ducky da? Oo, mo na. Lakaw ko nga ang sekreto dito. Ganun nga ba rin mo kuha? Dili ko, ay. Ikaw lang, kay makita na niyo kung CCTV kamera. Makasapag kong serbibat. Muna nakadaot niya na. Ang ako na lang, kung ako'y masakpan na silbibot, malagpot siguro na sa trabaho. Bahala ka di, ay. Basta ako, ha? Ikaw lang kong bisulti ni mo. Naaran ni mong imong tong tumangot ang imong sa atin ang paklay o bandot. What pa hindi magawas wicked hot dot? Giteksa ng gato nimo. Bukas ko din tawanan, di mo reply. Kaya adto pa gina siya dot. Sige lang. Ato lang yung pabuto ni Niklay. Kaya ba si karong taon, magpakita na nato. Ako nagbabdan sa taghapon ini. Okay ra, basta mahatag lang niya karon ang librito. Yun na, Clay. Ano siya ginapitsa karon? November 15 na ron, dot. Milapas tas kalagkalag ron. Pas kalimutan rin akong doon sa mintiryo lang ni Papag Mama eh. Og, dot. Di ko malimot nga, ugma. Birthday sa nimo. Mau bitaw. Nahinumdum bitaw ko, Clay. Pero nag-uol ko. Sa may kagulan mo. Kuan. Nahinumdum ko nila ni Papag Mama. Kaya matag birthday ko na ako, mo'y ilang buhaton perme nga magpakaon siya sa mga tao o mga tag sila bugas. Iyay, kuyawan ko anida. Ha? Kuyawan ko. Basi ipagkaon ko ng paklay ko. Ay, bitaw. Palisan kay Bitaw. Palisan ko kamuti. Kada alegre bitaw kay kinaadtos dyan buhi ito sila. Kaya tanan, mahibawag yun kung birthday na nimo. O sigurado ko ka, hangtod doon ang mga tao na hinumdum pa sa hangtod doon sa imong birthday. Dot. Kuan ba, Clay ba? Kanang bahalag wa tay kwarta. Atong invite sila sa villa, yang nanay o yung mayan tatay sa kumberte. Mga lang ko tayo karinderya. Samot kong kuyawan na, kay paklay ko ko. Okay, kidot. Para bibo ba? Pero ang problema lagi, mo ko'y bakas negoryo o sinang abiyang. Okay raw di sila manghuyog, Clay. Basta si Villa, mukuyog na to. Ayay. Sige, at na pitos bila. Ako'y may ingon niya dot. Inaon niya, Clay, ha? Ay. Si Boy na namin kawasin ni dot. Si Boy. Mayo. Boy! Basin og doon na nindot ka balita. Boy! Sir, si Randot. Paklay, ayong buntag ninyo. Mutag. Ganihara mong nagpaabot na ako. Oh, ini hara. Taon na gud, boy. Usa na may balita. Good news, sir. Nakita na nako ang librito. Ay naman, Boy. Ay, yatag din na mo, Boy. Yatag na yun. Nakanda na mo, Gismili, ha? Ha? Kuan. Kuan, boy, kanang akong kubrahon sa bangko. Waday mo mag-anda mo kwarta. Yan. Ay, sigurado na, Clay. Hatagan yung ka na mong 10,000. Oh, sigado na. Yung sa mangyot, Sigado na. muhatag mo na ako 10,000 o inyo pangutangon. Kuan. Kanang, ambil lang una ang librito kay balikon ka na mo. Muna. Aron, among ihatag ang 10,000. Unsa man si mong una, boy. Gina. Okay ra ka, oy. Klaro kayong okay ka. Murag lisod na na. Magkani mo librito? Yay. Nakita na lagi na ako. Imo na magang kita. Tuwa sa soda ko pang balik ko. Yay. Unsa man gyud wa pag gyud mo'y kwarta diha. Sura na gini ko ano. Boy. Balikon lang ka na mo din, Unya, tiksan lang ka na mo kung makabalik na mi din, Unya. Oh, sige. Bantay na ba yung silipon mo, ha? Kaya di na bagi ka mo reply. O lagi. Basta na nagani 10,000, Clay. Kusog pa ko skilat. Nadahin ko sa inyong tungod. Nala. Ato na mi, boy. Balikon ka na mo kay magkuha o na mi 10,000. Nala, sige. Nanawag na sab nako ang lalaki nga nagpailang Royal Andot. O yun siya nga kitang duha ang iyang kaistorya. Ano sa man mo kuyo ka pa nako karon? Nanawag na siya, Cho. O karon gyud siya makikita nimo? O Andot. Makikita siya karong mga alas 7 sa gabi dito sa Mingaw nga Resort sa Domlob. Mao ba, Cho? May no? Kung mo? Unya dot sa bukuyog ka. Nga balikon ka na tos. Buhay ka ron. Sayo pa man sa Clay.
Ha? Hindi ko man na to dito, mubalik lang sa denta ug uli. Oh, kidot. Sige. Acho, kining gusto ko nga mukuyog nimo pero doon na to iyangyo. Unsa man kana andot? Kuan ba kini naurot-urot pa gyud mga kumpundo. Pwede ba nga makahuwa mo na ko nimo Gismel? Para unsaon man nimo andot? Nakautang mo gutyo. Misaad ko nga karon ako bayran. Pero sagdi lang, Cho. Bayran ta dayon ka kung makakwarta din ko. Ay, bitaw, Robin. Hapit naman na ito magbalik. Bayan na din ka na mong andot. Ha? Motor ko muna rin. Bueno, samtang naa pa ko'y makuot andot. Di, ako Sige, hatagan ti ka. Salamat kayo, Cho. Promise, Cho. Bayran tayo ka. Hoy! Oh, Marta, saman. Ay, si Sir Bibot ta! Mura ba yata siyang nangita sa iyang librito? Unsa, nangita sa... Unsa man gipangitaan niya. Wa man inoon! Ako na sinakitaan nga nagukay sa iyang kompetibol! Natuo ko nga nangita sa siyang librito! Wa pa kay siguro kung ang librito ba yung kita. Wa pa inoon, pero murat mauna na! Basin og lain ang iyang gipangita. Kung mangita siya, ako rin bala, diskarte Marta. Basta ayaw lang og sultihi nga ni anak ko ang butang. Alisto ba yung kabuya? Pagita akong gani ka, iuli balik yun, kaya baka sinong kitang tanan din ni mamong sa kasama! Ay, lagi. Ako rin may bawa na. Basta sila na rin si Sir Ando Tukpaklay ang nitiks na ko. Sige, di ka na boy, kasi waso pa rin ako akong gibuhat! Ay, pasensya na kayo mo, ha? Pasensya? Pasensya Pasensya? na nalangay ko kadiyot. Sinsya di ay. Okay na, boy. Really okay. Ang importante, nagpakita dyan ka na mo. Saman. Asa ang librito? Asa? Yun na. Nakala na magkwarta niya. Di na, boy. Ya, di Ay, kabula kay kwarta, kay ihatag na ni namo nimo. Hindi malimod da. Ihatag ko na ang librito, kay amo sa dayong ihatag ng kwarta. Ay, librito! Kakuan ba ka nang dunay gamay problema, ha? Nanasan. Unsa problema? Kuan manggod, kining naman ko si Sir Bibot. Ug matod ni Marta nga murag gipangita kini niyang librito. Ayan na nagiuli. Amo na nakay gata. Hatagan kan mo Gismil. Di kinahanglan gini ninyo ang librito. Ikaw ba? Ha? Ikaw ba? Amaw mo siguro ka? Mabitang bayra ka na mo Gismil. Kay, desidido kay mi anak. Di kinahanglan kinanamo. Ani ako inano ng pagi. Ha? Kaya maayo og inyo na lang ning kuan pasirukan ang librito. Iuli ninyo na ko ang original. Di ba? Mayo na nga pagi. Ang ako ba, naglikay ko kay basin og kasama no niya yan eh. Malagpot ko sa trabaho. Pasirukan niya, sige na mo baligya. Ay kabalaka, palagputog ang trabaho. Kami mo sagop niya nimo. Magpatukod mig pabrika. Himo ka na mo manager. Ha? Oh! Binuang kalaklay. Ang sigar mong mata. Sablak lang. Nagtugan ako bidyame. Siga, daan na siga. Manager ka, ha? Manager ka? Ha? Gina! Wa na may oras, boy, ha? Ang binana librito, kinagdali mi. Rin. Gusto mo kakakwarta? Niyaw. Ismail lang. O, ha? Ha? Yap. Okay na. Ipa. Ihap. Mo ba mo ihap? Kasi balik-balik ka sa klibo. Oh. Wow! Kwartang malabo! Dara. Bahala na. Kuha na ninyo librito. Ay, ka na ba? Daradot. Mga sikreto ni Happy Dakidak. Magtilan! Wow! Naginiklay! Panahon na natudot! Yun na. Tan paragod. Nga nung interesado sa kayo mo anang librito, ha? Unsam day na, anak. Ay, pumunta, bukod ka ron. Ay, pumunta na bang librito. Basta! Ay, pagsaba ka bisan kinsa, bahin ang librito ha. Keep quiet ka lang! Yes, no problem. We will set a meeting by next week. I will inform all my staffs to keep in touch with you. Yes. Thank you. Thank you for your concern. Bye. Kasabay mo kay Storya, Bibot. Si Mr. Ocampo. Sabay balita. Dili maayo, Bren. Ha?
Miubos og maayo ang kita sa akong mga kumpanya. Unsa? Ug doon ako na'y nagpahibaw niya nga dunay interesado nga negosyante nga gustong makig-meeting nako kay gustong palito na lang niya ang yuta dito sa Kitanlag. Uy, katong tabunok kayong yuta? Masa kaon sunod sa labuyok? O Bren, interesado kayo ang negosyante dito kay doon na siya nindot ng mga plano nga tukurong negosyo dito? Ano ya, unsa ba yung nauna nimo? Dako ra ba kayo itong yuta Depende lang sa mong negosasyon. Kung makauyon o swerte. Kung ako pa nimo bibot no, dili gyud na nimo ibaligya ang inyong mga yuta. Potential kay ni sa inyong asyenda. Kinahanglan nga ikaw mismo mo imo asikason ining tanan. Aron imo ni mapahimuslan pinaagis pagpatukod og negosyo. Bitaw na iniya sa kung nauna, Bren. Pero Pero unsa? mura man o kasula na kayo ko eh. Daka na sang labad. Labad sa o. Kung imog yung kaugalingong negosyo ang imong atimanon. Samayin niyo? Miubos og mayo ang kita. Daghan kay mga challenges. Ay, natural lang gud na. O magkinegosyo nga di mag-agig pagsuway. Depende lang sa dagan sa panahon. No, kau lang. Basta kay gitambagan ng tika ha, nga ayaw gyud ibaligya ang inyong mga yuta. Kay kung imo nang buhaton na, mabiligro jud ang imong kahimtang. Ha? Unsa to? Unsa mamiligro? Of course, mamiligro gyud. Oh. Kadang imong kwarta nga tinigom nimo sa bangko, delikadog mahurot jud na kung wa na kay negosyohon. Tauan lan. Imposible na nga mahitabo na ako, Bren. Imposible. Si imposible good. Na para ba kay bisyo nga sugal no? Mahurot jud ang imong kwarta ang imong minilyon nga pildi. Agay. Militanya naman sa ning akong amiga din he. Dinhi ka lang una ha. Ha, Bren, kay napakoy lakon sa paanan. Uy, tesa. Say, imo ko ibilin din sa inyo? Di ko nimo pa ubanon? Karong gabi maglakaw ta. Paabutan lang ko din eh. Ay, kanarabang gabi ini mo no? Nga tinglakaw, kay alas 11 na. Unya ang pauli kay buntag na. Relax. Sa ka ba? Relax good. Hinumdumi ba ya? Gipili ti ka nga the best na kong amiga. Kay ikaw rin nakasabot na ako. Ho, bitaw. Mo nang imo lang kong abusuhan. Na, di na lang una ta maglantogi ba? Okay? Kay importante kining akong lakaw. Ano lang to na to basahon. Balik na mo gikas dumlog klay. Wala problema dot. Unahala na tong, unahaton niya, mas importante pa tong inyong adtuon. Inyong adtuon. Kuan ba? Kanang kungkot mong gani ka, na may lamon-lamon nga akong unan ba? Lamon-lamon. Lamon-lamon. Okay. Kao na niya da, ha? Oo, okay dot. Okay dot. Wala problema dot. O na ako rin bahala din eh. Pantayan ako maayo si Happy nga di magkagawas. Ha? Salamat kay klay, ha? Mwes pa yan dot. Sige. Okay. Ciao! Oh, Dod. Di ako sa silom. Mato na ta? Tara, nagpaabot ako nimo diri. Usap to imong mga plano kanyan to, sir. Madayon pa ba itong ablihan mo pagbalik ang minahan din eh? Wapay final nga desisyon no Igoryo. Kay daghan pa nga si kasuhunon. Ang mao ba, sir? Di pa ginato matag-an ang mga musunod mga adlaw. Daghan ang mga plano apan ang pagpatuman mo ilisod. Mao. Ilabi na nga krisis na kayong panahon. Bita. Tinuobit sa nang imong gisulti, sir. Daghan ka ni mga kumpanya na nila karon. Posible sad nga dunay ubang mga establishmento dinhi sa ato nga maniranoy. Ha? O siya, buti mo ipasabot, sir. Dili ang tanan Igoryo. Doon na lang siguro yung mga pipila ka mga negosyo dinhi nga maapektaran. Pero ay kabalaka na nay. Bisag magkinaon sa pani ang kalibutan, ikaw, sinang abyang, o ilabi na gid si Bila. Wala. Di gyud mauwahin ako. Di gyud ta mo pasagdan. Labi ka na kay may kay ka nga mudag higop na ko. Oo, suyopon di kang magkinaon sa sir. Sa usa kalikod. Salamat, sir Bibuta. Mo bitaw dali kay kung masuko ining uban din eh. Usay di kasabot sa imong mga bag-o patikaran din eh. Pinagpulos maayo ang imong mga gitinguhab. Kay halatang yung pagkasip-sip. Muna ganahan ako. Pikpik na, sir, pikpik. Ay kabalaka noy. Samtang buhi pa ko, ang akong pagtagad o pagpangga sa inyong pamilya
Dili gyud mulubad. Daghan kay salamat, Sir Bibot, hala. Nga, kaganina tumilakaw, Bill. Mga alas 6 pa gito. Oh, mao ba, Clay? Mulgi, kita lang sa. Ha? Kita lang sa. Importante ito lang lakaw, Bill. Mga kita lang sa. Abin mo kung sa? Abin mo kung sa? Ka-intriga gud ng imong introduction, Clay. Ah. Kay unsa man ni Ay, ato-ato lang niya. Katulakaw lang Sir Ruben ug Andot. Importante kay ito. Kay dunay nagpailang Ruel nga sakop ni Bibot nga gusto mo kumpisal nila. Kumpisal bahin man. Mukumpisal ko no may tungod sa iyang naibawan. Kung kinsay mastermind sa kamatayo na lang si Ramon ug Ma'am Lourdes. Unsa? May bawan gid na nato ning tanan, Bill. Kung kinsay kriminal din sa ato. Mayo noon, Clay. Grasya na sa Ginoo nga dunay nangisog ug musulti gid sa tinuod. Anhin na niya ito may bawan ng tanan. Ug may untag, mabitay din ang mga tao responsables sa kamatayon sa mga kanan niya Andot. Mayo unta uy. Kanaluoy ba yung taon kay ko ni Andot ilabi na iyang kahimtang karon. Ha? Malagi, kalagot kay Bill. Kinisang piki nga igsuon ni Andot. Mo ni kaingon ni kahimtang ni Andot. Tiyo mo? Na. Kung tarong pa o bila pa siyang igsuon, manupaspas mo kay siyang nakapalayas ni Andot silang mansyon. Kay ang kahakog may nag-una siyang una-una o kasing-kasing sa. No. Mailabi taw sa slinhukan ni Tando. Bibot. Mura man og lain din siya sa. Di ka mo naglain yun. Lain siyang batasan, Bill. Hakog, way batasan. Ang makalagot ang gikaya ng ilang sitwasyon, Bill. Kaya ang tinuod na yung anak ni si Ramon, si Andot na bagid. Sigurado kit ka anak pa, Clay. Bill, abi, dire. Padola ko gamay. Abi ni mo. Ang buhing saksi o bakasultistanan, si Robin. Kaya mo mo gito kisultistanan ng sikreto sa iyang igsuon. Mao pa. Dire, padool pa. Ayaw, Clay. Uy. Pagsisulti ang tagtalo. Kalaki ni mo. Ay, nagreklamo. Kaya, naman ko isulti. Kung tabida kita si Bibot, wala si Kaluoy. Kung alisto na anak niya, bila, ha? Maabot ang higayon. Kung itugot sa panahon, madato kayo magbalik si Andot. Magmahay na siya. Magbasol siya sa tibok tiyang kinabuhi. Kay bawion gini Andot ang tanan gikan niya. Unsaon man kapaghimo anak pa, Clay. Uy. Dire, padool pa. Eh, pa, Clay. Uy, bugal-bugalon man siya. Isulti, dati isulti man. Makita rin niya ni mo. Ang panahon may maningil niya sa tanan niyang ngilad ka binuhatan. Asa naman dahil si Bila, Noy? Bida. Kaganina naman kung nagpaabot niya. Bida. Buang ni bayan na da. Kaniyot sila ha, hala. Sige, Noy, nala. Sige. Magpaabot lang ko din, Hoy! Bila! Abiyang! Kaya man. Hala. Ikiatiman atong agawon, Bibot. Ako imo pa bangon ato. Ikaw hala. Uyag panguyaban, ako'y panguyaban ana. Unsaon naman na? Tando ah. Aba. Ay, naman, Bila. Wa man diyos, Bila. Kaganyan ito nagpaabot niya, Sir Bibot. Ay, tuoy akong gisugo. Oh! Asa ba ni mo suguha, hala? Ay, ako to gipapalit og haplas kag gikabuhi ko. Haplas, o hapin niya mo sa kuras, wa pag yun mauli, hala. Usa ng haplas, ha? Usak baril, hala. O basin og nangita pa tong kapalitan. Bitin ni kayo, bubu, hala, ikayaka ito. Ikayaka. Yabang ka Ang niya. nibayan na da. Ikaw sa buwagin mo pasa dito, kung hain siya, hain siya bipalit. Ay, kadako na natong anak guryo. Di ka na angay mabalaka pa ana, oy. Pagkauwa mo lang mo, uy, hala. Nagpaabot atong bisita. Asa naman yung kay ko, hala? Uy, ikaw ba? Ayaw gud ka suko dayon kay patakay baw kung unsay nalangayan ato. Wa ka lang babalakang gabi na kayo, hala. Apasa dito. Kay babae ito atong anak, hala. Nahilom na da guryo, oy. Ako na lang apason. Basi naartos lang Gina ni palit og haplas. Basin to ato si panghaplas dan. Apasa dito, pagdali! Hapit na mula sa 8, tiyo. Pero, wa pa mong gid siya mong tunga. Wa siya mo replace text. Di siya siya tupag. Wa kita binuangi itong tawhana, tiyo. Bueno, hatagan na to og lugway hangtod alas 8:30. Kung mulapas gani sa alas 8:30 Andot, mabalik lang ta sa atong agi. Urag taas na kayo ang alas 8:30, tiyo. Dapat untop yun alas 8. Alas 7 gud ang sabot. Iko na lang usa ka oras nga gihatag na tong lugway niya.
10 minutos na lang ang kuwang. Sige, kung mulapas na gani sa alas 8, mupaulit na lang ta. Kinahanglan gyud Tyo, kay way klaro nga itong ikasabot. Sige, manlingkod na ta. Dire. Tyo, kadit, yun na. Ha? Kanang lalaki nga nagpadung din eh. Basinog muna na siya. Di kay kung kaklaro kay ngit-ngit man. Pabuto lang na to, Tyo. Sige. Muduol na din eh. Ay, gabi, Sir Ben. Andot. Royal! Yes, sir. Ako ni. Uy, ikaw mo din. May kay, nagpakita ka na namo karon. Sinsya na kayo ha nga. Nadugay ko. Tungkol sa mga nakakulian ba. Okay ra, Brad. Ang importante nga mitong hayo ka sa itong sabot. Saan? Nakakaon na ka? Mana? Ay tingali nga, mubalhin taog dapit nga, huwag laing magkakita na to. Bueno. Maya tingali nga ato ta dito sunahan. Sige, tara. Naunsa man ka? Nga man yun nga kadaan hang Sir Bibot, muli kayo magiyaw ka, hala. Wa man ko mulikay, tay. Ha? Wa ko mulikay, Okay. tay. Wa lang yung baligya ang haplas tres ato. Maong ni adto ko sa unahan. O niya, maabtag yung 2 oras. Nabuang na kabila, ha? Imo yung tuyo ang mula lakaw ka, hala. Hoy, Goryo. Oh. Ang kani pagsigighingan di agbuang diha na. Gabi irong dako ingilad kay na paminawon. Otro ka ba? Oh, Imo gipalakaw sa ikay ganahan ka Bibot. kahanggaw Ikay ba yan ganahan? nimo ay kung apil-apil ang O si kabuang Tidor nimo kang diha, inahan na Goryo. ka, wag kay hinungdan, hala. Sulti lang diha, Goryo, pero ayaw paghingan og buang. Kapila ni kabila, ha? Wala mo kaikog, hala. Ang tao kagininar kay nagpaabot ni mo, niya imo lang lakaw-lakawan dito, di ni mo tagdon, hala. Nanood ito Sir Bibot, hala. Naabitaw ka, tay. Kinahanglan pagkid ako'y mo atubang di niya. Kami maguyab. Kami? Ikaw ba yung toyo, hala. Unsa man sa iyang tuyo, uy? Awagin mo importante gisgutan anak niya. Buang siyo kang babihan na ka, hala. Husto na lagi anak, Goryo. Busukon mo na ko, ha? Ha? Sala aaning kahintanga, uy. Gusto- Sige, sa sunod na lang, tay. Usay sa sunod na lang. O di na tumuan, he. O di na nanood na to, hala. Ay, naara ko diyag manluod siya. Basta ako wak na gina nako. Kinala, mga kang pasaylo. Mangayo kang pasaylo. Kita man to sa ila, mangayo kang dispensa. Uy, hala, di ko, tay, uy. Ano man? Ako gisyang adtuon, bisag wak ko isa niya. Dako Hala, kang no? sa! Ilom na lagi diha, Goryo. Ay pasigig patakag ngalgal ang baba nimo diha. Ikaw, Kung manluod man gani nas bibot, ang problema na niya. Aw ikaw, kung sa imong pagtuo nga nakasaka, aw ikaw pa kay pasaylo nito. ikaw ha. Ikaw idudhon akong andotron, awa. Hindi ka diha. Alis to ka lang bila ha. Ugma, magtiwas pa ta, hala. Musuol ka ni huba ko, awa. Musuol ka ni bantay ka lang. Mga animal mo, hala. Paskang lisura ini kinaiyang tatay na uy. Ikaw sabay. Diyan ka ba sabay gikan gani ha? Gani naramasag ko nangita nimo. Ako na lang itong ipasangil si mong ama nga gisugot ti kag haplas. Ko anay, dito ko gikan sa ilang andot. Oh, o niya nga nung wapag mo pa ulit hayon. Naglikay ko na uy. Kay kapuyan kay ko nga magtubay ni Bibot. Unya pulos mga way hinungdan ang iskutan. Pulos hambog ang imong madungog. Ay sa sunod, ayaw na lang paglikay. Ato ba nga lang gihapon og tarong. Kay kapoy na kaya na magsitag lalis imong amahan nga di kasabot, oy. Abi nyo, Sir Andot. Di ginunta ko ganahan ng masulti ng tanan. Upan, gitulisok akong konsensya patag adlaw siya. Tungod kay ngayong ginikanan. Sir Andot, dako kay natabang sa among pamilya. Sige, ang daming maminaw kung kinsa gyud ang mastermind ng tanan. O kinsa gyud ang nagpatay sa among ginikanan. Ang tinuod, ang nagpatay yun sa ginikanan, si Sir Bibot. Unsa? Apan, tinuod ka sa mga gisulti. Kung magtiaw sa mga panulti siya. Pinagi si makamot. Kipusil o gipatay niya ang inyong ginikanan. Kinuo ko. Pero, unsa may rason nga ay magkinikihimo, ha? Huwag kumibaw na, Sir. Basta kami, igo lang yung mitabang niya aron matuman ang iyang yawan ang binuhatan. Tinay mo.
Manubag siya ninda kung sa basulan niya hangtos tibok ng kinabuhi ang niyang gibuhat. Panuway siya. Mahimo ba, Roel, nga detalye niyo ang tanang hitabo din hinamo sa dihang gihimo ninyo ang krimen? Mahimo bang saysayan minimo gikan sa sinugdanan gyud? Oh, sir. I-presko pa kayo na tanan. Oh, Ingon nini ang hitabo, sir. Daan na ba ko na pasidaan ni mo, Bibot, ha? Nga hunungon na ni mo ang imong ambisyo. Nga sige lang yapong kag sugal. Tanawa, dako kay kag pilde. Mahimo ba? Oh. Hulungan lang ini mong pagsigig pagkonsensya na ko. Ayaw pagbuot kaya ako ni kinabuhi. Let's say, ako ni kwarta. Ang imo papel dinhin ako maurang pag-uban ako. O pagsabot ako. Ayaw ko sigihag sermon. Kaya wa ko magkinahanglan na. Let's say. Nasuko ka na ko, Bibot. Oh, nasuko ko. Wa ko makauyon sa imong pagsigig tambag na ko bahin na ng sugal. Well, fine. Di na ko manghilabot ni mo. Sukat pag yung kaganiha sa ato ang paglakaw. Sa puto na kayo ka. Ikaw na kayong misultan ni mo susto. Masukot man dayon Di na nini mo business, Brenda. Musayaw kong tambagi kay dako na ko. Nahibaw ko sa kong gihimo. O, sige na! Gikan karon, di na ko manghilabot pa ni mo. Ihulong ni Kutse. Oh, nga naman. Ihulong kay manaog ko. Nanghagit ka na ko, ha? Wa ko mahagit. Ihulong kay manaog ko. Oo! Oh, Nina, saman. Manawag ka? Alasig ka naog! Oh, manaog yun ko. Sige, bye! Shit nga babae. Shit nga babae. Di mantig kong musabot. Bantay ka lang ako. Gipalagot gi ko nimo. Higalaan ayaw sa ipas pagpaminaw uban pa mga sumpay na itong sugilanon. Happy Ducky Duck. Tagsuwat Emmanuel Sacol, ubo sa direksyon ni Ray Arellano. Musika gipaon ni Joel Bense, recording editor. Randy Tayad, soundman Ricky Garing. Dalit sa RMN Drum. Pagbuto mga ka-listeners, ang part 4, abang-abang na po mo sa part 5, bato pang trabaho mga ka-listeners, kay ang sunod ano yung akong i-edit, ang ikaw, ang akong kinabuhi, no? Kay daghan pong nag-atang ani nga drama, no? Daghan nag-atang sa sumpay. So, umapohon kay kapito naman nga episode, umapohon, no? Ato ning trabahon. Trabahon karon para ugma, diretso na. Kay ugma pa man ang ikapito, no? Igon na lang isumpay ba na edit gamay, no? So, mga mga listeners, sa inyo, salamat sa pagpaminaw. Shout out ni Ma'am Cecil Rubin, no? Ni Ma'am Life Journey, ni Ma'am Gisule, ni Ma'am Bill, no? Ni Kit P. Garcia, no? Ni Annalyn Buatis, ni Ungol Toledo Vlog, ni Stayap, no? Nya una man ko kabantay sa uban nga nag-comment, no? Inaot ta nga okay ra mo tanan, no? Ug mo to mga listeners, thank you so much for watching. God bless atong tanan.